Anyang laki din! Grace Bakit, I love you. Jay, I love you, kunak. ay katuray siya mat alakay. I love you mat. Ngam, apay ngay dungaw, ta awan pailat anak ta. Anya tamok nga iti dayta. Ha? Jak mat amot isungbat ko iti dayta. Isu kumamot ti damagak. Ngam amok, asaan mo mat lang amot isungbat mo. Lupus kan samot bakit. Anya, amang ano si katibaog. Ha? Apay nukwa. Nukwa ngay. Anya ako Di ngay mangbayadak iti pangitestingan. Ano ito? Ang nalaki din ay bakit? Pagkatus kalaadagaws. At danunot ko, Wilson, makaawatak. Ti ko nang, jak na awatan, ti kahit mo asawan. Apay, amang bayad ka pay laang iti pangitistingam. Asawaan mo na Ha? Ay, ang nalaki din ay bakit? Suggestion lang mo. Kan angaw lang mo. Awan planok asabalay. Saan nga ang angaw dayta? Naglawag asabali ti planom. Agisuggest ka ngamin iti limpyo. Saan asina sa iro? Langgong. Di mo latamay katik na uyong mo bakit? Kumabil ka laadagaws. Rapas kan samag. Ha? Nagsubang kay samat kanila kay Grace. Jak maguston ti ibagbaga ti anak yu tatang. Anya ay ti ibagbaga na adi mo magustuhan. Malaksid ng imbaga na alupusak. Mang tisting kanaw iti bayadan na. No dikit garamugam ati loko. Ang lalaki din ay balasang ka. Saan mo nga amaw ti maangaw? Jak kaya ti kastang ang angaw tatang. Ang mga no angawak mat ti di na mairusok. Grace, malasang ka. Maday ti agibalbalas. Madi ti nauyaw. Rakas na ita. Di ka pala narwam. Ay, ti kinaangaw nila kay maw. Angaw ki din dayjay tatang. Makapadalagudog iti barukong. Nagdalago daw ti barukong maw. Apay, kasla kabalyaw at dumalago daw. Ang lalaki din. Lipay kat narban ta barukong maw. Ay, just kay kamot Grace. Nagtibayo ko na mut Dalagudog tatang. Takaslan narba ti barukong ko itimbaga na nga itisting na timang bayad. At dan sa mga min kursunada na akaya na bayadan di ta igigid. Ay, maday ti malagatap malasang ka. Baliwang man ti mindset mo. Lalaki din, Apay ngay nagpaisaw. Di kami maadaanan iti anak nanang. Parikot ayaday ta. Dakla parikot ananang. Taawan taw ti mga sikaso kada kami. Inton aglakay kan agkapsot kami kan ni Grace. Sana parikot day ta. Nagadudi ta ti maampon. Ang nanang. Awan kastay nagtao di ti dara kan nasagmay. Awan nga raw di mangampun kan. Ang pilyum mo't at ampunam. Daytay nasingpet. Kan anak mo lati nasingpet. Amuyo nga raw no sino tiyakin anak dita. Apay pagampunam aya. Iti orphanage ananang. Ado pay laaki kisyo no ijay ti pangampunam. Sa dino nga rod nga Ay kumangkita kan adita iti agparparigat amang biyag iti anak na ta ison ti alaem. Makatulong ka pa iti pada matao. Isuda at imangitukon kanyak. Sa nasaktiyo masidag kadakwada akas la gumatang iti dingwoy. Nagarti ka mutan. Noan niya ti adaditan gam matamon. Ta agragot ka mulaunay amadaan iti anak. No kayat mo tinasingpet. Adda mo lakada kayo amang patanor iti nasayaat nga anak. Isaw amang kita kaki din. Anya laki din aya. Ay na Wilson,
Diyak kaya ti mangampon, taamangan no agsakit tulaang ti ulok. Nasaysaya at laangan nga agmay-may saak, ngem ti adda kabalay ko amang betak to iti ulok. Negative kamot talaga, bakit? Kayat mo kit din, ti agil ilos to dita, nga awan na pulos ti mga rayat kan ka. Ipalobos ko kit din nga agilo sakto. Ay na, ikarkararag kun maustela kon tapno saan akong nagrigat. Kasanaw, no saan ka pa maustela dagaws? Kasanaw, nagpaot to ti biyag mo nga agil ilos to dita. Amay gamur-gamur amay narugit mo, alaman? Di nakman riribukan, Wilson. Saan adagita ti pakaringgurak? Apay, di mo kayat ti anak. Tapno adamot try out ako maa. Makapaapa lagi ti adda anak na dita. Ay, diyak amukan ka. Apay nga men. Ano ti apay ngamin ngay bagbagam? Apay nga men, ngawan anak ta. Apay basol ka o. Kat, basol ko nga rod. Ang lalaki, dinaya bakit? Awan mo timbagbagak. Si kamot tila ibagbagana. Basta diyak kayat ti kayat mo. Ay, ang lalaki din bakit? Ay, ang birbirok samat ni Wilson, at itagbalin nga anak daman na. Adda mum aya, guada. Adda, mother. Yan ngay anak damasing. Agparparikat itimiyag, tentarayanan di foreigner, kinabalay na. Awan may taraon na iti maladaga nga anak na. Taawan mo't may pasuso na. Alabay ta ibagak man kini Wilson. Sigurado akayat na, ta agtatakun unay iti anak. Ay, alaan nan ata ang mga noon na akpay. Agtatakun ka mat iti anak. Ay namudra, ang nagserbi ka may nga ina, na awan mo't anak ko. Malagayam, di si kanti mga alay ti dadya maladaga. Ay, pagsaritaan mi palmot akan nilakay ko. Masapol nga kabilangak mo't at asawak, mudra. Ay just ka mat, guada. Awan la di kay bagbaga. Alam, mother, bagayon to ka ni Wilson. Iti kasta, masulbaran ti parikot na may papan iti anak. Ang lalaki tinaya. Nasingput ka day, tinaganak iti dayjay nga ubeng? Wen bakit, kun cute a babae di ubing. Ay, saan no babae? Ang mga nukurso na daang to, intun bumalasangan. Ang lalaki dinaya bakit, maladaga pagimunam. Saan mo adara? Anya tamok ngay? Dakas tagpanunot iti dakas bakit. Nasaysaya at lati agsakbayan, Wilson, ngam ti may lawan. Ay na bakit, agtalag ka kadimat kanyak nga asawam. Mangkita ka iti sa bali. Diyak kayat ti babae. No lalaki, kahit nung araw. Kay kayat ko na, ngam ti babae. Kasanon, intun mataangan kat arman na kantaw. Ay, dugyot a panunot. Sino ngay nga tatin narugrugit ti panunot na kanatabakay? Anya? Ala, saan tangaminan ngagpili-pili pa'y? Noan niya ti addarita, alaan tan. Patanuran tayo tinasayat a sursuro. Kasapulan ta ti kibin intun lumakay kan bumagat ta. Sa mga latay ti padakkelan ta nga anak. Makaamukan? Anya, anya lakit din naya bakit? Ay na bakit? Maragsa ka naktadan anak na. Ampunta ko namut alakay. Ay, sana bakit? Anak tanda ito. Kat amam. Maragsa ka naktay manugot kamot lang ang mga punta. Ay na bakit? Sika ngay mag. Tapno di mumut ko na. Alay, I love you mutun Oo, makitam. Pati ni baby kat maragsakan mo. Ta si mardangan ngagsangsangit. Makaawat mo, titi ka sa saada niya. Sapay ko taawan to ti pagbabawyan talakay. Ay, lalaki tinaya bakit? Awan to, naragsaktan to akanayon. Uray kita
Lakay, nadlaw mo. Tay, Nakaragragsak ni Wilson, anaadaan iti ampon. Ay, anak ko na kuma. nadlaw kumutlay ta, bakay. Ngem ni Grace, kat saan unay? Maklon lang tumutla, si kinapunaw. Arumbang lang inampundan ni Christopher. Bareng tapno naragsak da iti agnanayon. Pitaman ni Bebe, ang sangsangit. Over kamat, karugrugi na pala tagsangit, agungot kan. Na. Di ka sumbat, sumbat. Kasi kasong kiday. Nanay, maditay ta. Apay, agap pamutan dagiti dua agap iti maladaga. Ay, mabit man laang lakay. Nakitayan da. Ay, ang lalaki ting nagiting agasawa. Anyat nagapaan nyo aya. Naiti man na babae na na. Anya aya ti basol ko. Bay-bay ang naita kubing, naureg sang sangit nita. Anya bay-bay anmot nga bagbagam. Apay kimat. Nga da kadago si tayan na amang ubba. Karugrugi na pa'y mutla tagsangit. Anya laki din. Patul-tulan kan tupay. Mala sa inyo pagapaan day ta. Si Kamot Wilson, no saan ang maugba adagos ni Grace day ta anak yun agsangit. Saan kamot adumarasudos nga agungot la adagos. Tsak ngamin kaya tabay-bayan na naita ubing takaasimay. Kayso na nga dan anak may. Agraraman to'y asawak. Ay natatang, dakkel ti kinaagraraman di asawak. Kunamlan pudpudnong akin anak iti ubing. Imuyong pa yun kanyak ni Wilson. Bala, mayamon anak. Ipatag yung kinday kas pudpudno nga anak yaw. Tanay jay to ti makatulong ka na kayaw. Isuntaw ti sanggir yaw into nagkapsot kayaw. Ure awan ti sanggir ko tatang. Nukas tamutan ti trato ti asawak kanyak. Ay, lalaki din aya anak. Di ka kadagluklok saw ta makapabakit ti kasta. Kaya't mau ti agkuraret adagaos. Ay, jak laki di kayat tatang. Isu ajak kayat apag konsumisyonin nak ni Wilson. Kayat ko kiti umubing Tapno, makabani itakpay dita. Ha? Ay, lalaki dyan. Bumaniit ako lang. Ay, langgong nga ubeng. Di mo ibagbagat ti kasta. Taadan asawa kin anak yaw. Dakas tayo tangay bagbagam. Kasanukot na patpatagmutan da di amaladagang siyak nga asawa na. Masurunak ka talaga dita anak yu tatang. Purasem ti panakasurun bao. Tapno agari ti ayat di tapusa manakaw. Mangin inutan amapunas day tang ayat tatang. Ay, parayrayan nyo kit di. At ti ayat siya iti tunggal may sa. Tapno nasamsam iti agbiag. Yan yung lakit di na ya. Anit ararami na maya. Hindi mo makita ti mapaspasamak dito, Bing. Naitugtugan. Agin inawak mo't itay. Kung nagalikutag tumot nga may. Gustaon, rason ka la rason. Apay aya, tanaguyong ka kanyak manipod addan day tanga ubing. As-asi kaswak mo't iti husto. Anya pa'y lati kayat mo ngay. Kakasingarod mo. Kakasam ta may tugtog kada may pasubsob. Saan kumot ngay tugtog-tog guni paspasubsob? Isumot ti mangisubsob iti sungo na. Gustaon, si Pangulan ka na. Dayta ti pakangagak itag kakasakit kas kada insulto dita. Awanan dagiti dungom kas kada I love you asang kay bagam idi. Awanan. Maka I love you kan ka. Ure siyak mo't Apay kunam, I love you ka pa ita. Saanan? Marwam kan amang paspasakit kanyak. Iso na sa isaya at langan na pumanaw akon. Anya? I don't love you anymore, tapnam mom. Na. Anya lakit din na ita kababalin mo. Aguma ka, into nawan akon. Anya?
Nanang, awan mo itong nagitid duma alupot ni Grace. Anya ti kayat mo asawan. Pinaysunan ti pangtana. Nga, Nagtalawon nanang. anya, ay naglukaw. Asino pa yun ti mga sikasukin ni Baby Christopher? Kan kadagiti daduma pa at trabaho dito balay. Ni baby launa yan nanang. Dapat trabaho. Kasano pa yun? Ay na, sa apay nakapsutak mutan. Saan ka makapuyat no mayra nang agsangit iti rabi wanwan niya pa'y dita. Tulungan na ka mang sapol ka ni Grace nanang. Kasi kami ka ni baby. Waran ti agistimar ka naglaba. Daytan, tomat unget-unget dita kada apa-apa. Sulbaran tayo kit di dahi nanang. Saan ka tapadagsanan? Kasano adi dumagsan katawan mutan ni Grace? Nala, ing kasurutan, ijayan ni Lola na. Isula ang tammo katinurong na. Ay, anya laki din na yang amen. Asino ka? Siyak ni Wilson Lola. Umay ko yawid ni Grace. Asasawa mo't? Awan ka doon ni baby no mapanak ang trabaho. Asino, tagtabtaba ko? Awan ti man na ba ako dito? Awan ti agtabako, Lola. Yawid ko ni Grace kunak. Pangalam kay matititukak dito. Jamblo ka. Manaktak kay tararamidak. Ang lalaki din na ito, bakit? Grace, bakit? Amaw kanda ka dita. Umay kang tagawid tan, bakit? Love you lata, bakit? I don't love you anymore. I love you talaga, bakit? I don't love you anymore, kunakmat. Eh, Ado, timabalin na mga yat-kanyak dita? Saan la siksika? bakit? Alam mo ano kan? Bakit? Asikasun ki din di anak mo. Bakit? I love you. Ha, lalaki! Saan mo riribukan di apo ka? Pumanukan! Gumtak! No di ka pa lagtalaw. Amaw, kanagapa kayo itapok. Isaw, anagkamang kanyak. Pumanukan ko na. Saan, Lola? Kasyan na kami iti anak may. Kasi mo ti ubing no awan iti inana. So nga ipalubos yung agawid na ni Grace. I love you, Lola. Hey! Di mo man ibagbag at ikasta kanyak. I don't love you anymore. No, napatig ka idi kanyak. Gapo iti apok dayta. Ita, sanon. I don't love you anymore. Mawasam. Anya lakit din, Lola. Anya laki din. Agpada nga ipatag ti anak ken ina. Wano asino pa'y akamang ti pamilya. Be fair ako nada. Tapno awan ti maidadaduma. Anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ngayon tayo pinauluan. I don't love you anymore. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Jalay, nang isaan kan. Awan ti bagas nanang. Anya, naibusan. Kaano laang idigim matangak iti kagudwat kaban. Nagbiit matan ana ibos. Kat, nagado tayo mat amang mangan. Ni daddy, kanan ti talo a tao ti kankanan na. Si kangay kansyak, ni ading ko. Amay samad nga ado ti kankanan na. Talagang awanan? Saan kayong tumad nga min amamati kanyak? Mapanyo kitaon iji kusina. Imposible ana ibos adagos. Awan at talagang ti kargana. Apay ngay nagbiit. Nay, apayayang agsasaw ka muna na may samdita bakay. Naibusan ti bagas. Nagbiit. Di kan tumang amin makapagdayay. Pabasulin na manay. May sa atasa ti kunada arumbang akanam. Ngam anyang iti kankanam. Kanan ti talo a tao. May sa abandihado. Una yan, complete tumpay mga ibaga. No da sa balya makangag iti day tangay bagbagam, kababain bakay. Kahit pudno mo. Sabay, mabisina ko. Ay agluto ka. Tamadama ang aglablaba. Nay, apay nga bakay. Tawang biti rumwar nga apoy na dahi iti paglutuan.
Puligusem ajay unna. Kaya mo tararamidag. Maday. Nama. Apay ngay? Awan, madya talaga. Ay guston, mapirdin day ta. Awan paggatang iti baro a paglutuan. Kasanuwa ka makaluto nga ita. Ay na, makapanervyos mo't lakay. Matalimudaw sa di na oras. Awan karga di pagbagasan. Pati karga ti tangkya paglutuan na ibaw. Nana, gumatangak man iti sabon a paglaba. Manaw, day tayaw awat mo. 5 pisos, nana. Apay, di mo makita. Kurang a paggatang iti sabon a paglaba day 5 piso. Mabalin mo't ide. Ay saan itan? Di mo ayaam mo. Nga inuran oras ang umingi na dagiti gagatangan ita. Ay wanggam, imay inted itaji ag sinsinger. Aday ta. Ah, bilti kuryente na ito'y nana. Wan, indagas na tawan kanu tao, iji balayo di kalman. Napanak namin nagbayad iti loan ko ijay ilay. Sumalagayam adito'y kantinak tinangidagasan na. Ay sus, nagnginan ti bayadan may. Saan ka na mas daaw? Saan lada kayo tingimi na ti babayadan na? Uray da kami, ngimato mo ti bilme. Na, 5,000 ti bayadan mi ita. 1,500 laang iday. Ayan ni dadem. Aday jay kusina, ag cellphone. Buya kayo la buya iti TV. Iso ang nagdakkel ti babayadan tayo iti kuryente. Itaak lang mo't nga agbuya ta Sabado. Awan ti klase mi. Ala, idepom deta. Lipas at langon da ito'y drama. Idepom ko na. Nakiji talaga ni mami. Aglinis ka dito'y balay. Saan aday ta buya tingkar aramidag. Nakangot pa. Yes! Nangaba ka kaun. Yes! Nangabak ka kahit ada kwartam. Ha? Amom, numano ti bayadan iti kuryente. Apay mano aya. Tanakunas mo, dahi tamuging mo. Nasurok a 5,000. Dahito ti bill. Ay, aguray ka man bakit? Tuloy ko na ito games ko. Nangaba ka kung kahit. Huston ta cellphone. Huston ti cellphone. Huston ti games. Ne. Apay nga agawam to yung cellphone ko ngay. Dapay laganas mo hag cellphone. Nagadulang aruden ti problema. Problema? Adaya mo. Di mo amaw, dagiti aggigiddan ngagsangpat a problema. Nyalaki din na. Ito bakit ka kaya? Relax ka kadila. Ay, Saus! Ah. Bawal tag cellphone ko nanay. Ay. Talaga kayat mo nga gawan yung cellphone ko Yawat mo day ta kanya. Di nak itarayan. Apay itarayang kaya. Di nak paglikmutan dito'y lamisan. Apo! Ne, Jelay, ada tao. Tama pang kukitaan. Ay saan? Saan tapay analpas si Kaamado? Ha? Alaag deta cellphone mo, mayat ka man no saan? Anya? Apo! Nay. Apay aya! Ay kwa! Umaya kag-deliver iti parcel. Parcel? Apay, asino kada kayo adwa tinagorder iti online Ala! Umayo i-receive da iti parcel yo, apo. Ay aguray ka! Oh, apay nga awan sumungbat kada kayo. Asino tinagorder kada kayaw? Siyak, mami. Itayag ko da ito'y imak. Tasyak talaga tinagorder. Ha? Amom lang aruden nga awan kwarta tayo. Agurdo-order ka pay lang. Sapatos lang mo't dayjay. Sapatos? Mano ti bayad di in-order mo a sapatos? Nay, di nakitaan iti kasta. Tasan asyak tinagordar bakit? Ha? Tapno denggam anay bag no mano ti bayada. Kat sikati agbayad. Anya? Siyak? Pangalangit iti pagbayad ka.
bayadan yun dito order yo, tapicturan kayo. Siyak ti mangawat. Ay, sakbay nga awatam. Damagak man no ti bayad day ta sapatos. 5,199 pesos. Anya, nagnginan. Hoy, Jelay, nagkuna nga agurdo order ka iti kasta kangina sapatos, ah? Ni mami mat, ungtan nakit din dito isangwanan iti sa bali a tao. Bayadam kit din. Awan pagbayad ka, nagnginamatan. Siyak tupay, sagsi 50 lang ti sapatos ka. Ay, apo, bayadan yun ang tanay. Ado pa iti i-deliver ko. Si Kamat, kunamla no asino kang agi-deliver iti nakangingina. Sapatos, wano kumkum po Ne, apay asyak nga iti ong tamam. Puno mat, pangalaan mi nga iti pagbayad mi dita sapatos, ah? Ay, miss, anawa umut aninanang mo. Ha? Mami, sumardang kay kumamatan nakababain. Bayadan yun dahito yung sapatos. Awan nga rod pagbayad ka. Sus, order kayo. Awan mo't kayang pagbayad yun. Ay, sayang. Sapay nakasale dahita sapatos. Ay, talagang awan pagbayad ko. Awan tupay pagbayad mi iti kuryente, kas kada Hoy, kumpormi tita. isublik lang yan dito yung order yaw. Sublim lang nga. Saan ka nga subli dito, Iwan? Ala, ustong agpukaw kayo pa ilaan. Tapno sumardeng kan amang kamkamat kanya kiti walays. Isurrender ko, dahito cellphone ko. Nasayat mag. Dapay loob na dahita. Dahita kalulod mo, tinakaibusan ti kwartam. Ita, agungit lat ta. Intad ko lang aro din dahita cellphone ko. Stumot din ah. Uwit ka lang ako ngay. Nay. Apa Jilay? Nagsangsahay ka. Jak binayadan, ya order na sapatos. Tapay, kasapulan na ti sapatos. No kumangami, tanagagat ka ngagtrabaho. Saan aday ta cellphone, titugtugawam dito'y balay. Di anda ko makwarta pagbayan. Wanain, mapala ko nagtrabaho. No narugyam tag cellphone, itugawa mo, ngagmalmalam. Wag nga raw, mapala nagtrabaho. Nay, adaman tataulan ti asawn. Si kaman magtirumwar, amapan mangkita amado. Tano siya, amangan numaatake ako, nubabayadan manunday ta. Guston Jilay, saan ka nga adsangay? Mabaling ka pa yung mga agorder iti sa bali, kayat mo sapatos. Nakasilday dyan. Awan nga rod tinairan na akwarta ni mami. Kata kayo ngay. Karkaron ang awan. Apay ngamin nga awan. Kat amumit asaan nakasimrek iti construction iti mano alawas. Ang sumreg ako niti trabaho. Tapno saan nga umanawat ni mami. Saan ka nga adsangay? Indo nagsweldo mabalay nga yorderan ka iti sapatos. Ano nga rin dahi tayo igaman nyo anak kasubre. Ha? Ay, itagto ka ni mami dito eh. Dito, babayadan tayo iti internet. Nakarkaron tumanan nga kungot tayo dyan. Nung makita na dahi ta babayadan. Ay, ngarod Sapay siya mga ngarod yung ungtan na. Nasaya at magtaawanan tao dito'y kantinam, nana. Apay ay ano adda. Mabainak nga umutang no da sa bali amakangeg. Ay na, amin a tao, ada utang na. Pagbainam ko ma. Pautangan nakman nga rod iti 5 kilo abagas, nana. Apay, naibusan kayo mat. Sigud mat asaan kayo may ibusan iti bagas. Idi adda trabaho ni Amado. Ngam idi saanan asimsimra, awanan ti kwartami. Apay ngamin asim mardeng ang nagtrabaho. Simmadot nga road, nana. Idi nasursuro nan tinag-cellphone kan nagge-games. Saanan asimrek iti trabaho na. Aya, ay sumulagayam adya kung makitkita lumablabas dito yung kantina. Ay na, ungetak nga unget di tabalay. Gapo kadagiti babayadan mi. Mangmangag kung nga ro, ti panagungungot mo. Ha?
Mangag mo na. Ay katwan, saan la asyak ti makangkangag? Uray pa dagiti daduma akaruba. Ay na, kababainan. Mala, mabit lang tamang kilo ak iti bagas. Utang na bayadak to no agsweldo nila kay ikaw. Hay, internet manang. Agasam da ito'y bayadan tayo ngay iti internet. Yawat ko lang nita. Sa dino nga ro ti papanam, Ijay. agtugaw ka dito'y abay ko. Ha? Di ta abay mo. Tulang ka kaday, dito'y abay ko kunak. Apay aya. Ipakita ka dagiti simmang pat ababayadan. Ay sana na masapol nga ipakitam kanya dagita. Amukong. Ammo mo numano ti babayadan iti kuryente. Way, nasuro ka 5,000. Ti internet ngay. Nasuro ka 2,000. Ti danaw. Dahita ti jak amaw. Jay cable ti TV. At daya magkasta babayadan, kibal. Jay abang day ti balay. Ay, wala niya. Oh. Jay tumanen tuition ni Jelay. Kaano da jaya? Awan pa'y bagas. Ni, bakit? Apay nga akilat ang nag-off ti silaw. Naputdan tayon iti kuryente. Nanyalaki din ariga na ti awang kwarta na ya. Ay, mapana ka talaga nagtrabaho inton bigat. Saan ako nga aglangan nagtrabaho? Ay na, kasusweldo ni Daddy yo. Iso na imas ti si daan tayo ita. Isuamangan kayo iti ado ha. Ni, asino din nakamotor ng agbusbusina? Mami, jay order ko dayta, simang putan. Ay, jay sapatos mo. Sapatos kan jay blouse mo. Ala, inkabayadan ng. Nasurok 5,000 day jay, mami. Aywan jay sapatos mo kan jay blouse ko asag sa sangagaso. Ala, inkabayadan na. Bakit? Nabayaran ka din, hindi kuryente tayo. Wen, iso tinapan ko binayadan itay. Binayadak amin ng tapno awanong pampanunuto. Mabalin nga ro din nga laan, yung padulin ko asilpong ka. Ay saan? Nagkunakang ka? Amok itan a disiplinahin ti bagig bakay. Nasaya at nga rod no kasta. Nagrigat awan trabaho na. Ang narigrigat no napudot ti ulam, gapo ka dagiti babayadan. Ang awan mo iti pagbayad. Husto ka, lakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Si kamot gayam ti masabat ko dito'y dalan. Joy ang nagsiksay. Si ka talaga, Tata Marino. Ibagampay lang ang nagseksi Ay talaga amat ang nagsiksi ka, Joy. Ay na, nagmayat ti kurbada ti pamagimsi ka. Saan mo, Tata? Kwa, damat imot mo adwa ang nagdadakkel at abungaw, Joy. Sagmamanaw. Saan ko nga ilaklako dagito'y atabungaw, Tata? Si Daan may kininanang ko. Sagmamano ka ti kayat ko asawan, Joy. Ala, saan ko nga ilaklako ti bagig, Tata? Di na kumamo trabakan iti kasta. Kwa. Ay, joke ulay, Joy. Rabak ko kadilaeng dayeng imbagak. Ang talaga nagpintas ka. Ha? Joy, nukas pangarigan ta, mabalo ak itinatay, kaya't nagtungata. Anya? Kaya't nagtungata nga agbalin akaayan-ayat mo, Joy. Dandani akong mabalo itinatay. Ala ka, Tata. Ipulong ka kininana Adiling. Ha? Ay na, mabayag pa'y ang matay ni Nana Adiling. Ay, apay anak ko ng tikas ta, Joy. Kato nagpigsaan ni Nana. Kaslaawan saksakitan na. Nagagat nga aglaba.
kan mapan makiburas iti mais. Aha! Ay, madiday ta nga ibagbagam iti asawam tata. Dakes! Apay nga itakala nga sumangpait marinaw, malumain. Danagmun ay Adileng. Anya kumatipagdanagak. Nagsapa ka arumwar, nga malum kamutan nga gaway. Amamatan, tibiyag ti karpintero. Adiling bakit? Always busy. Always busy asasawam. Talaga, Mike. Kanayon ti overtime ka ngagtrabaho. Diyak pa yun agin na. Muti nga rodan jay swildom, tenak gumatang iti bagasta. Ay, awan pa'y swildok bakit? Na, apay ngay, Inutang da pa'y laang jay tangdan ka. Bayadag to ka na no sumangpot jay kwartada nga gapoy jay abroad. anya, agpatrabaho da, ngam di da kabayadan adagaws. Ay, wait. Kasta ngagpaiso bakit? Agbayad dan tulat ta ka na no da kwartada. Kahit anya nga rod ti gatang ta iti kanunta, no awan tangdan mo ang nagtrabaho. Ay, sana parikot da ita. Adiling bakit? Inka pa'y na bumulo di ti bagas kini Jujaw nga anak ta. Imat mo manan day tatulbaks mo marinaw. Sa di no manan ti papanam, Ay, kat mapanak ag karpintero Adiling bakit? mapan ka manan ag karpinteraw, nga awan mo't itid datang danmaw. Anya laki din Adiling. Relax. Mabayadan to amin niya utang da kadyak. Ag koleksyon tantulaengan iti kwarta. Anya, Mapanakaw, tanay. Agur-ura yan dagiti kakadwak ama pa nagtrabaho. numalpas kang agtrabaho, agawid ka dagos dito'y balay. Wen, masapaak nga agawid dito'y balay. Apay asaan ka nagawid idirabi ay, marinaw. Kunak man numasapa ka nga agawid kalpasan ti pa nagtrabaho. La, nabartag ka pa'y anagawid. Anya laki din Adiling. Sumanaw ka. Nagsakitan ti lapayag ko. Anyat inararamid mo, tapay nga agsapakan anagawid. Sumat bakit? Anya nga isumay. Imbagag matkan ka amasapa nga gawid. Ita nga agsapa ti kayat ko asawa na panagawid ka. Ay salbag ka. Lala, di ka din agungungat, Adiling. Idasaran na man gidi ti pagar mo sarak tane. I'm hungry. Sino ti sapsapulam nanang? Ni tatang mau, rimwar asaan ang nagpakada. Ket no nakita kita ya nagpadaya. Imot na je toolbox na. Anya, Kunak ano nagpakada-kada kayo nanang? iso nga rod asap sa pulag, tasaan ang nagpakada anak kaw. Ay, sa dinuman nga tan ti papanan na. Ay kit mapanagkarpintero Taimot na ket nga ro je toolbox na. Nagagay tamapan ag karpintiraw, nga awan metangdan na. Anya? Agsaysayang laeng iti oras, tasaan damot abay bayadan. Utang titangdan na nga agkarkarpintiraw. Ay sus, anya lakit din ni tatang? Nabartek tumanay no agawid ijay balay. Ay kitlo katamo na day tatulbaks mo paray. Tarugyan tante ang happy-happy. Ayun, pare po laon. Lukata ko na kastoy. Oh. Dua tengedan, kena dapat pulutan na paray. Wen pare po laon. Apay ka pa, oy. Dat lang talaga day tatulbaks mo pari marinaw. Arak ti kargana. Diskarte laeng tapno makapanawak kaya balaya din nagpagduaduan na Adiling. Ipagarup na mapanak ag karpintero sika. Anya? Mala, aginum taki din. Ado ti pulutan ta pare.
agrenek ta nga aginom iti arak. Ayos, pare Marinaw. Aginom ta nga ron. Si kamat ti masabat ko dito'y dalan, Joy Balasang ka. Agawid akong tata. Ay, mabitla yung Joy Balasang ka. Kaya't kabaya kasarsarita. Amangan urayan akong ninanang ko. Iso nga agawid akon. Ay, mabitla yung Joy. At dala ko mati bagakan kakay. Anya nga minti bagayo kanyak, tata. Dandani akong mabalo iti natay, Joy. Anya? Dayta man ang di bagayo kanyak. Saan pa'y ang matay ni Nana Adiling? Ay, matay no bigatan ni nanam nga dileng. Ala, tila sasawan niyo. Dakas dayta nga ibagbagayo iti asawa yo. Di yo kumamat iruruman. Kayatan na dileng, Joy. Kaya't ko ti ube nga kasken ka. Nabartak kayo. Di yo amo ti sasawan niyo. Ay, amok. Sikati kayat ko nga asawan no matay ni Adileng. Ala, panawan kayo pa'y tata. Di yo amo ti sasawan niyo. Anya laki din ni Adileng. Sa pulan naman nante, tangdan ko nagtrabaho. Itad mo kanyak titangdan mo anapan nagkarpintiraw. Adayaman. Kano imot mo itay jet toolbox mo? Iso akaawatan anapan ka nagtrabahaw. Inutang da di tangdan ko nagtrabaho, Adileng. Manan? Wen, bakit? Inutang da. Bayadan danto ka na unuadan kwartada. Ay sinalbag ka kidain. Agbambanog aso ka lang. Mapan kag karkarpintiraw ng awan mo tangdan mo. Nabartag ka pa'y asumang pa'y. Anya laki din ni bakit? Yan nilakit din ni bakat. Disnugag to pa'y day taropam. Tapno agnakam kan. Wala ka din Di kan agong-ungat, Adileng. Ikan kanto iti peram. Kanaw. No adagbayad kanya ka. Di ka di madanagan bakit? Relax. Take it easy. Kaano na kapayabayadan? Kitawan mo't pagtrab-trabahwam baray. Iparparang mula nga na pagtrab-trabahwam. Tapno makainom ka iti arak. Di mo unay pigsaan tag sa ua pare pulaw. Ang mga nada makangagkin ka. Ha? Hey, pasensya ka na, pare Marinaw. Mala, lukat hamon na ita toolbox mo. Ta agtrabaho tan. Ay isti, ginumtan iti arak. Ay no. Ay, di ka kadyagganat pare. Lukata kon akastoy. Up. Nah! Wow! Duwamit akwatro kantos. Na naggana sa nabiyag paray. Sala day ta pare pulaw. At dapay na imas apulutan ta. Ha? Nay, awan mo't makita ka pulutan ta dito toolbox mo. At day ti secret pocket ti toolbox ko. Di na imas apulutan ta pare. Aya, the secret package ti toolbox mo paray. Ano? Ada high technology ti toolbox ko pare. Mabitlaeng at lukatak ti secret pocket ti toolbox ka. Up. Ada nga agpaiso secret package ti toolbox mo Pare Marinaw. Anya nga ti linaon na ito nagdakal na pagbalunan. Ay katinulaan native amanok pare pulaw. Ano? Nagganasan. Nagparti ka pa iti manok mo. Saan ko amanok day ta pare pulaw? Ha? Anya ti kayat mo asawang paray? Manok ti karuba. Anya! Sa dino tinagapon tatang, nabartak kamat amasabat ko dito'y dalan. Ay kat, napanak nagkarpintero Jojo anak ka. Amo mata, ni tatang mo. Kanayon abisi. Kanayon abisi, wano kanayon anabartak. Anya? Ay natatang, isardeng mo daytan nga aramidom.
dakes ka kininanang numaamuan na ter aramidam. Ay awan mo ti madingar aramid kat Jojo anakaw. Ti amuyo, jak amo ter aramidin nyo. Ha? Isardeng yun ti madinga aramidin nyo tatang. Saan anasaya atay ta? Agul ulbud ka kininanang. Warak biet, adileng bakay. Sa dino ti papanam, kat adalo man ti rabi ay. Ay emergency bakay. Anya nga emergency, imot mo pa'y day tatulbaks mo. Mapanak nga rod ang karpintero. Mala, urayan na kon ni pare Polon. Rabi ay, mapan kag trabaho. At dayamot ag trabaho, iti kaski nga oras ti rabi ay. Emergency nga rod. Nasken ka na, amatarimaan ka o di paggidaan di masakit. Ngam amo ni pare Polon. Anya? Wen, bakit? Na-stroke nga men di agpatpatarimaan. Asino day taan na stroke? Ha? Ay kwa. Ningay kwa. Anyat nagan na itayan. Ay, just nalipatak pa yan. Oh, makitam, di mo pa'y gayam amo tinagan di na stroke. Ay, amok, nalipatak lang bakit? Ay, amo kaun tinagan na. Anya? Kulas tinagan na. Nicolas at Agadaya? Saan mat na stroke day jay? Ay, sa bali ako kulas ti bagbagak. Saan at tagadaya? No di ka tagaile. Anya? Nalaing ka talagang at pambara-baray. Agkakanat ti bagbagak ni Adileng tapno malibasak laeng. Kahit anya nga tilinaon ita na itatulbaks mo. Ay kat arak pare Polon. Hadapay pulutan ta. Uy no, nagganasay. Mabartag taman na di ta arabe ay paray. Dadat laga talaga na itatulbaks mo pagidulduli na may tiarak ken pulutan ta. Sana may ibusan. Diskarte laeng ti panagbiag ako nada pare Polon. No awan diskarte, saan tamat ang makainom iti arak? Ay, biliba ka talaga king kaparay. May saka ana isang sangayan at tao dito'y lubaw. Anya, ay sika talaga pare Polon. Agpadataan na isang sangayan at tao dito'y lubaw. Daputa mapantamanen iti lubong ti arak. Yeah. Itay kayo pa'y apo managnaana na adiling. Kaslada sapsapulan nyo. Sapsapulag ni Mariano nga asawa, Duna. Nakitam ka day. Nakitak idirabi na adiling. Gimatang pa'y iti arak ken pulutan dito'y tersenak. Anya, 2-4 kantos ti ginatang na adiling. Sinalbag day alaklakayan. Isumot lagayam asaan anagawid idirabi ay. Tanapan nagin inom iti arak. Kanayon agumatang iti arak kanyak, nana. Dandani inal daw. Kasta ka day, Dona. Wala na diling. Kaya't asawin day ta. Nga inal daw met nga agbartek ni Tata Marino. Agsaga na kanyak itaday jay amarinaw. Agawid tulal ni jay balay. Ha! Atalaga! Ne. Apay ka dinanang, makaungat ka may. At dagasulinam di tayo, Jojo, anak ka. Ne, pangaramata iti gasolina nanang. Basta ikanak iti gasolina no adda, anak ka. Ay kaadaan nanang. Usarak da ya gasolina iti kuliglig ko. Itad mo pa'y lakanyak da ya gasolina, Jojo. Ay, pangaramatam nga road. Poo! Ti kararuan ni Tatang Mau! Anya! Ay sus, delikadong tatang. Anya ti delikadaw, Jojo anak ka. Di ka pa'y lagaw awi di balayo tatang. Apay ngay? Puu nanang ti kararuam no agawid ka. Anya? Ay sus, kastauna iti pungtot na naggapo dito'y balay. Uray la umasok ti abot ti agong na. Apay ko mga agpungtot ni Nanang Mau kat awan mo't madingan aramiday. Amon ni nanang ti sikretom tatang. Apay, imbagam ka day. Ay saan tatang, naamuan na iti sabali a tao. Anya? Agtalinad ka pa'y laeng dito'y balay tatang.
urayem nga agbaaw ti ulo ni nanang. Pasensyakan, Adileng, bakit? No, narabyan at anagawid. Okay laeng, lakay. Awan anyaman na no narabyan ka nagaway. Ay, ayos. Ay, di nakmet gayam kapungtot ka asawak. Nang rabi ka kadain, lakay. Ay, nalpasen, Adileng, bakit? Nabsuga kon. Okay, sika, nangan ka ka din, Adileng. Wun, lakay, nanganakaw. Ay, maturog tangaruden, Adileng, bakit? Ay, nakaturog-turog ako, bakit? Wun, marinaw. Maturog tan. Kaya't kumutin ti maturaw. Ay, di na ka di kagura, bakit? Apay kumakagura ka, marinaw. Awan mo ti madingar aramidaw. Mala umay kan lakay. Inta maturugan. Ay, uwin, bakit? Maturog tan. Ginanatan. Day. Apay ngay? Nagbara ti marik na... Ay, maururam ti kama. Ay, tulungan ta. Ay, kayat ti matay. Ay, tulong. Ay, karuma. Agyaman ka, tadi ka na uram asibibiyag marinaw. Ay, pakawanan nag-adileng bakit? Ay, kunakman no napakawan na kaon. Ay, nagsaya at kabat kanyak idirabi eh. Kon kunaklaan dayjay marinaw. Ita, agnakam kan, panawan kamutan. Anya, ay, tilar aramida, madiling bakit? Dandanin na oram ti balay taga po iti inaramid mo kanyak. Ay kating kaalain jay toolbox mau, tatarimaanam jay na uram apasat ti balay. Anya? Makisina akmatan kang ka. Sana kun nga agpamarangkan ka. Ay, saan bakit? Ay, di nagpampanawan. Saan ka di akayat nakpayan amatay, tapno mabalokan, Nakaamwam iti dayta. Embaga kanyak ni Joy. Kurso nadam kanupay dayja abalasang. Ay, pagkawanan na kun bakit? Ay, please forgive me. Ay, kun kunaglayang dayjay. Sikat ay ayatek. I love you, adiling bakit? Ay, makamukan ni Tibiyagbaw. Naumakon kan ka marinaw. Ay, sure. Ay, pagkawanan na kun. Ay, pangasay ba? Hindi nagpampanawan na diling! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya, rabiin ngam ita ka payla nga gluto pa niya. Ay napasensya kan lakay. Busy ak ngamin itay. Iso ajak nakaluto an nasapa. Ni ay, anya kumangay tinakabisyam. Nag-video ak ngamin lakay. Anya, day talaang ti makagapo no apay asaan ka anakaluto iti pangrabyan tayo? Unay kan, makitkitam lang aruden nga glut-luto da tao. Sumanao ka pay laeng. Ay napanyang anya launa yung ti alam dita pa nag-video. Pasig madlang nonsense ti ipupos mo iti Facebook. Di ka lagbain. Ay sumardan ka man si Katino. No awan tinasaya at nga ibagam, aguli makalatan. Makapagla ka talaga, Mare. Ano niya latitan ti ipupos ni Panyang iti Facebook na? Wan nga rod, Mare. Uray siyak amang buybuyak at makaulagak. Ay! Uray ko na tayo reels lang, akomporme ti maipost. No, agpost ko maakit. Tay adamot ti sense na, Sana pa si ka nonsense.
Ha? Makapal ka talaga. Ultimo pa nagsuyaap na i-video na. Sana i-post iti Facebook na. Ay na, Diyos ko, pakawanam. Saan mo't aga puta kat katawaak? Kat uyawak? Kat katawaak laeng, gaputa pulos nga awan ti sense na, dagiti ipopost na. Ay, supay kurang na lang kat i-video na ti panagisbo na. Ay, sos! Saan to i-post? Nanang, itay pa nga insagana yung dagijay mo rang alaban nyo. Ngam aging gaita, saan kayo pa'y anak karugyan naglaba? Ay, sumardeng ka man nga ubing. Aglaba aklat ta ka di. Ha? Itay kay pa'y ngamin ngag cellphone. Di yun lang maibatan day ta cellphone nyo. Sumardeng ka kunak tumag. Imala ka talaga iti amam-aman nakibiyang. Ninanang mat. Kit-kitaak nga rod no manon ti views na jay impos ko arils ko idi kalman. Ha? Iso abay anak man. Di nakpakibiyangan. Taglaba aklat tano kayat ko. Mawatang, Ne, kasla idi na minsan pa'y nga aldaw, nakababad dagito'y lalabaam Panyang, Ha? adda ka di ba'y planom nga aglabawan no cellphone kalatan? Anya? Ay na, naang angot ton dagita. Di ka pa'y lang kami naglaba. Ala, sumardeng kan asumanao. Aglaba ako. Nada pa panam mapankan. Makarengreng ka itilapayag. Anya? Aday ka. Naisimpa kon ti kamera ti cellphone ko. Inakon bagkaten jay basket anapun no iti mureng. Iso ti ipost ko arils ko inton madamdama. Ahap. Aday ta. 1, 2, 3. Anay ko, naigalisak mo tanay. Anay ka! Nagsakit ti sikat ka! Anay ka! Ay na, natukol sa matan ti sikat ka! Anay ka! Ni, apa yun nanang? Anyat mapaspasama ka na kayo! Ay na, pangasim man na nakahuing kaya pa ni tatang mo. Nagsakit ka talaga ti sikat ka! Diyak makagaraw! Sige nanang, inakaya ba ni tatang ijay bangkag? Ha? Apay nga minday ti cellphone nyo ang nakakamera dito'y igid. Ah, agri-reels kayo, nanang? Ala, awanon ti ado pa'y asaludsod mo. Ingkagat ayabanon ni tatang mo. Nay, apay ngayon may kasi ti bangkag. Kat nagbara ti panahon, anak ko. Umay kayo kano, tatang. Ni nanang ngamin. Naigalis ijay banyaw. Anya, naigalis? Un tatang, aglablaba laang. Idi kwan, insimpa ni kamera ti cellphone na. Kuna na sigurong i-video na ti panaglaba na. Ta i-reels na. Ngam, naigalis. Anya? Adda ijay tatang, agan anay, nasakit ka no ti sikat na. Anya? Adday ta, gunggunam ko nakit di Anay ko, nagsakit lang arudan ti sikat ko. Ngam kastapay laang matibagbagam. Anya kalakit din ayalakay. Ay napanyang ayagong gunam ko nakmanen. Apay ngamin amasapol mo pa'y laang nga i-video ti panagpagkat mo iti nakabasket amureng. Ha? Saan nga amin abanag kat masapol nga i-video-video? Anya nga ita? Agyaman ka ta saan ana-fracture day ta sikat mo. Lakay. Kasanon no adda natukol atulang di ta sikat mo. Nang dahil sa reels, isukit din ti pakabaldadwam. Sus, salbag kakit di. Awan lat di ka i-reels ngamin. Unay mo tanday ta pa nagsasaom kanyak lakay. Kahit punong matibagbaga ka. Saan aya? No maimbagan ka, ala, ituloy mo manen nga ag-video iti anyala dita. Tano maikaglis ka manan, ay kat gunggunam manan.
Kung nakalaki day no sino ti masabat ko abangkay ti managnana. Si kamod gayam panyang. Ha? Hay puno gayam yimbaga na kanyak. Ang naigalis ka daw ijibanyuyaw. Gapo iti karililis mau. Kat, anya ko matibibiyang yon no na igalisak. Katawa anak, kasta ka de. Makapailag ka mga main panyang. Nuapay mo nga na masapol mo nga irils amin na ba na gaya? Ay, akasaman. Kurang lang ang irils mo, ti panagis mo. Ano niya? Sumargang kayo man? Ha? No awan tinasaya at nga ibagam si Kalakay. Aguli magkalatan. Lakayan ka anak ka uyaw, salbag kiti. Ay, Ay, ang yamat ang tsura, mare. Kas kalamatan pato ang magmagna. Ha? Ay na! Ay, anya kami dararamidam. Nang dahil sa reels, may galgays ka. Anya? Saan mat gawin nga amin na banag at masapol mo a videoan tapno ipos mo iti reels? Unay matanday tapa nagsasaom kanyak, mare. Kat, pudno man. Anya ko matisense na jay panaglabam amapan mo ko maipos. Anda anya? Sika talaga. O, anya nga itinaganap mo ita. Naimbagtawan dinatukkula-to lang dita sikat mo. Ay, ewan gayam. Adamok amayat nga i-reels mo. Ha? Anya dayta? Anya pa ngay? I-video mo dayta banking nga panagnam. Samo ko na iti-reels mo, nga iso dayta tinaganap mo, uray kita ag-viral. Nonsense mo, tibagbagang. Kahit isumat lang nga basi ka ng sense ti boss mo, di iso ti boss mo. Ay, noan niya ngamin ti aramidam, mare. Kita aman day tapan nagnam ita. Kas kalapatong agpayso. May sakamat, mare. Imbes amaasyan ka kanya, uyawon nakmat. Saan kamot nga uyawan? Ibagbagak laang, mare. Apay ngamin amasapul mo nga videoan amin nga aramidam. Ha? Kurang lakot i-videon pa iti panagisbong. Anya? Kunak day taa, gaputa ultimo mo't panagsuyaab mo kat i-reels mo. Uray reels laang mo't kat jay kumamot ada sense na't i-post mo. Saan atil-tila? Makapadadaol kay ti aldaw. Di ta ka man laangan. Anya? Anya? Kasta timbaga na dahi apanyanggan ka, mare? Wan, mare. Sakitan pa ila ang tinakam na dayjay nga imbagak. Katpud numat. Katuan, anya ko matisense na dahi panagsuyaab na nga impose na iti Facebook. Kinabangsit nga tati sang auna Sika talaga. Katpud numat, tiltila ama pa na ipopos. Indon kuan, ultimo, panagkasilyas na kat ipos nanton. Kat, anya ngay nga ron. Di namot ammo ti agbain. Sakitan mo't tinakam na no kas jay abagaan. Uri kitam, no may imbagan jay sikat na anasakit, gapo iti panlakay kaglis na, ituloy na tumanan ti agarami ti tinansen sa video nga ipost na iti reels na. Nasaya at tasimmangpet kan lakay. Apay? Ibaon ka kumaamapan ijay tersena ni bakit Julie. Aniya? Siyak pa'y alabambanog ti ibaon mo, ama pa ni Jay? Unay kan? Diyak nga rod makapag na iti husto. Ken nasakit at talaga ti sikit ko. Nang runa itakot naglamiis ti panawan. Aniya? Ay, unay hindi kastoy. Anyaya ti mapan ko gatangan. Ingka gumatang iti may sakilo abangos. Iso ti pangrabyan tayo. Sus, unay hindi kastoy abiyag aya. Nabambanog na tao. Ngam siyak pa'y lang ti ibaon mo amapan gumatang. Anyamatan. Italaang lakay. Di ka madanagan. Taapaman ama imbagan day to'y sikit ko. Saan kanton nga ibabaong. Ay, unay yung dayang asawam, tinaw. Nabambanog ka lang aruday na naggapoy sa bangkag. Si kapay lang, tumay kumatang iti sa daanyaw. Huwag nga ron tata.
Rason namat ngamin dyan nasakit ka no, asikat na. Noan niya nga mintar aramidin na Wen nga rod, iso pinagsasawak manlay din na ikaglisa na. Gusto, marang agnakam. Isuntumoy lang ngawan kais iskan na, nagiti ipupus na. Pasig anan sense. Pudno day na kunayo tata. Uray siyak nga asawa na. Marurudak paikit din kan kuana. Mala, yawid mo nga ruda, di ta ginatang mo abangaw. Ang mga nuagur-uray ang di panyangking ka, kinaw. Apay mananday ta cellphone ni Simsim payo, nanang. Agreels kayo manan? Nasakit lang arudan day ta sikat yo. Gapo itipan na kaigalisyo. Ngam agreels kayo manan. Ay na anak ko, no bumaknangak to iti panagre-reels ko. Awan ti sabali ama iranod no saan ada kayo kinitatang mo. Iso ama balin ka di. Dinak man dilla-dillawan no kastoy nga agreelsak. Anya? Itaypay ang nakaset up ti camera ti cellphone ko. Ngam awan muten ni tatang mo nga imbaon ko anapan gimatang iti bangos. Amangan no danda ni dayjayan nanang. Urayan nyo nga rudan. Tapno maka-video kayo manan iti panagluto yun. Anya kamutan, itaypay anak ka set up ti camera ti cellphone ko. Ngam nagbayag ka. Anya? Apay, ag-video ka manan? Katuan i-reels ko man ti panaglutok iti bangus asidaan tayaw. Anya? Ay sus, jak amokan ka pa niyang. Saan lang aruda na nagimbag day tasikat mo gapo iti pan na kaikaglis mo. Ngamita, ag-video ka manan? Agluto akla ang tino. Sa anak mo't nga aglaba, tapno maigalisak manen. Agluto ak, nawatam, agluto ak. Ala, makaamu ka man langan. Ina ko ni Jessilid, ayaban naklatan no naluton ti sidaan. Aday ta, naipisok kun dito'y paryok ti bangos aprit-pritwa. Aday ta, video ak matan. Good evening mga karils. Daytoy laang ti sidaan mi ita arabi. Daytoy laang ti kabaalan mi agatangan. Bangus nga imprito ko naman. Ay! Anay ko! Lakayo may kaban! Darasam! Ay na! Nagsakit ti rupak! Naparsyakan iti ado amantika! Anay ko! Nagsakit ti rupak! Mga lakaman iti nalamay sa danom! Ay, nagsakit na talaga! Anay ko! Iya po, aday tagong gunam kunak manang. Anya! Mga lakan ay iti danom kunak! Sumanao ka pa'y lang! Ay, makaamu ka. Amin tumot nga main kat basapol nga i-reels mo. Anya nga ita? Ay sus, buo lang arupam tinaparsyakan iti mantika. Gonggunam panyang. Gonggunam! Anya! At dayta, nagkulay violet dayta buo arupam. Anay ko, nagsakit na talaga. Nagsakit. Kat, anya pa ilang der aramidom nga ison ti i-video ta iso ti i-post mo. Anya, nasakit lang nga rudan ti rupak. Ngam kastakit din ti bagbagam. Oho, nunam namaam, kat maasyanakan ka, nagbidot ka. Gonggunam kunak. Gonggunam kunak ngarod itayan itamanan, ibagak manan. Gonggunam, gonggunam. Anya. Day tati maganap mo iti career-reels mo. Amin mo't ngaminan, masapol mo nga i-video. Anya nga ita, saan pa'y anaimbag day ta sikat mo, gapo iti panla ka ikaglis mo, ngam ita, day tamanan rupam. Anya nga tamanan ayat iso maruno, salbagkit de. Ay, anay ikaw. Nagbayat matanday taro pa, mare. Kasala na loom nga Star Apple.
No, anya launay ngamin aya, ti araramida, may nako, anya lagi tinaya. Tila ngamin in ka i-video, no, amom ngamin nga alanganin. Saan mo nga i-video awan? O, anya nga ita? Kaya't kulaang mat nga daipos ko iti reels ko, mare. Jak mat namnamaan akas to iti mapasama. Ha! Anya nga ita ti itsuraam. Nagapgas nga daytan, mare. Pero may nga rod, mare. Nagsaniit pa eh. Ay nako. Ha! Sabay la kumatag nagam kamatan. Mare. Kita man day talangam. Banking lang nga rudan day tapan nagnam. Kastapay day tarupam. Ay sos. Ano nang nangyari, ha? Nagkulay violet day ta. Kalpasan ti mano nga aldaw. Agdanom-danom to day tarupam. Ad-adan tumanan. Anasaniit. George. Nang dahil lang sa reels, nagkaganyan ang mukha mo. Anya. Ay namare, nagpadatamot alaad. Ay ngam, mas limaad ka. Wen, limaad ka manan, gabo iti reels mo. Adal kan ka ta. Saan nga amin na ba nagat masapol nga i-post mo? Nawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Okay, si Mang Pita ko na naggapoy iti trabaho. Nasaya at no kasta, Milton Lakay. Nakaluto akon iti pang malumanta. Ay no, nagganasin na panagbiag no kasta bakay. Mga anak laengan no sumangpetak ka naggapoy iti trabaho. Alakit din, mapantan ijay kusina, ta idasar kun jay kanenta. Amok amabisin kan, Milton. Ay wen, bakit? Ay na, talaga mabisi na kaon. Waneng, bakit? Apay aya. I love you, Waneng. Maturog kan. Sa baaliman ng tiadda di ta panunot mo. Anya laki din ni Waneng. Di ka laki din mangrik namay. Ay na, nabambanog ka lang arudin ang nagtrabaho ang nagmalmalem. Mapanunot mo pa'y laday ta. Alan Waneng, I love you kunakay. Day tala ti amom nga aramidin. Makapuyat kalaklakayan. Ay. Naragsak ka itangal daw pare Milton. Ay, talaga naragsakak pare Roger. Si kaman may timaadaan iti nag-sweet nga asawa. Nagsingpat ni Waneng nga asawak pare Roger. Nagagit niya gluto iti kanay. Sos, sana all pare Milton. Saan laday ta pare? Anya pa'y pare Milton. Basta, amumang ti kayat ko asawain. Anya? Makiram? Uray ka nagkatawa itim bagag pare Roger. Maragsa ka naklaparagan ka pare Milton. Ay sos, papaapalan nakmanin ako nak. Apay, saan anala ilaw ni bakit mau? Saan nga ron pare Milton? Iso nga apalan ka. Anya? Sa bali ti paggagatan ni misis ko pare. Anya ngay pare Roger? Agdawat iti kwarta. Anya? Yahoo! Si Mang Pita ka na naggapoy ti trabaho. Waning bakay? Nasaya at Milton Lakay. Nakaluto akon iti pang malumanta. Dayta ati asawa. Saan laeng anapusaksak? Nagagutpay. Anya lakit din ni Milton. Ingkakit din agpulos tamangantan. Wen bakit? Ay na, mabisi na kaon. Ado ti kanak ita. Agbusog taman kid di ado. Tapno na pigsatan no madamdama. Ay. Sa bali man ng tisasawam. Sa lawasaw ka alaglakayan.
Anya laki din ni bakit? Jukuli, hindi ka lamara bakit? Anay ka, anay ka, nasakit at talaga. Anay ko, nasakit at talaga bakit? Anya tinasakit. Ay na, nasakit din tiro abagay, waning bakit? Kat, Kwa, mabalin ka di nga ilutom tinasakit abagay, bakit? aping nga itala nga ibagam day ta nasakit abagbagem. Itala nga rod amarik na ti sakit ti bagbagay, bakit? Mala, agplaster ka, ta ilutag tinasakit abagim. Ayos! No? Ay, salbag ka! Apa yan naglabo, ay? Akat, ilutom nga rod tintiro abagay ka. Naskin ka di nga ka. Ay, atap no mailot mo na yung bagtintiro abagay, kuwaning bakit? Anya lakit din ni Milton. Agsapin ka man, nagalas talangam. Kas kalakarag anak kaida. Anya? Ne, naka-smile ka man na nabigbigat, pare Milton. Naragsak ka man na nabigbigat. Ay, pare Roger. Always happy ko naman. Ay, sana all masaya everyday. Apay pare Roger, kalat matindi pa nagliday mau. Imbag ka pa, pare Milton. Umapala ka talaga kan ka. Hindi ka din umapapal pare. Aglambing ka nga mingkin ni bakit mo tapno kay kayat na kamay. Inaramid ko amin na panaglambing. Ngam talaga analamiis kanyak ni bakit ka. Anya? Wen pare, jak matagkurkurang kan ko na. Iawat ko mat amin na suweldok kan ko na. Ha? No maminsan, mapanunot ko pa yung tisaan nga agawi di balay me, pare Milton. Ay, di mo aramidon day ta pare Roger. Addan akabosor na ka ni bakit mau. Anya nga tate aramida kaya. Tapno na sayat mat ni bakit ko kanya. Aha. Amo kaon, pare Roger. Kastoy teramida, tapno agbuteng metken ka ni bakit mau. Anya ti aramidag pare. Malala. Yasidag mo tilapayag mo, pare Roger. Isuro ka man, no niya tirumbang nga ramidam. Tapno saan anak ko spagkang ka ni bakit mau. Amok ang nagsweldo kan, Roger. Mudto yan jay sweldom, tayo nang makitsanda. Mudto yan jay sweldom, kunak nay. Aldawan. Jak pa'y nakapalingkiti ka nanta. Day talag dawat iti kwarta ti amom nga aramidan sabel. Ha? Apay nga ron nga gungot ka ngay. Kasano asahan ka makaunget? Sumangpetak dito'y balay nga awan pa'y naluto akanak. Anya? Naglaing ka nga agdawat iti kwarta, ngam nagsadot kamat nga agluto iti kanak. Sinalbag ka kidi, Roger. Di ka man agsaw iti kasta. Isu nga rod adaw-dawatak ti sweldom. Tamapanak gumatang iti kananta. Patpatsam? Jak kaya ti tinor ti saom, ha? Amo ka. Anya ti amom? Sana makmakantiin kagatangan iti palengke. No di ka pagpapintas mo. Anya? Kita ang man day talangam, Sabel. Nagpudaw day tarupam. Ngam nagngisit matatanggad mo. Nita! Anday ko. Apay agdisnog ka nga, Isabel. Di mo man pakibibiyangan ti aramidak. Uyawan nakpay asalbag ka na eh. Anya ti kayat mo mapasamak ita? Kwa. Ibagam na niya ti kayat mo mapasamak. Mabuto nga kaya nga agsinata salbag kide. Ay sos. Apayain, pare Roger. At napasama kay? At damat black ay maun. Madi at talaga, pare Milton. Ha? Kamali, pare Milton. Anya ti kamalay paray. Kamali ya insurum kanyak nga ipakitak ti kinamalalaki kin Isabel. Ha? Inaramid ko amin nga insurum kanyak. Tapno agbutang mat kanyak ni Isabel. Aha. Ad-damat ang nagpungtot. Karitan nakpayan iti sina. Anya? Wen pare, agsina kami kanon kin Isabel no pakibiyangak pa itararamidan na. Ha? Ay na, tigre at talaga na diyang asawak. Naguyong, ay agguuyong, kunak kuma. Anya?
Anyat is-isuma, Milton lakay. Ay, pimanmait ni pare Roger. Oh, apay ni Roger. Outside di Colombo si ka. Apay ana ibagam day ta, Milton lakay. Kasanumat nga main, waneng bakay. Di namat amo nga ay aywan ni Isabel nga asawa na. Ha? Uy, kabuteng na ta asawa na. Iso aday ay. Anyat na pasama kaya. Ay kat nagapad ang agasawa Nakaraman man ni tidisnog ni pare Roger. Anya? Nagdakkel di black eye ni pare Roger. Dandanin na regrag di bukil-bukil ti matara. Anya? Saan lalay ta ba kay? Panggap pa yan ni pare Roger tagtalaw. Anya? Nalabos mat nga min ni Isabel lumaminsan. Di nala maawatan ni pare Roger. Ha? Ay, no sakla ti kaskin ni pare Roger. Para manak ni Isabel ti di na pa'y naramramanan. Anyat kinunam, Milton? Ay, kwa. Anya ko mati iparaman mo kin ni Isabel, aber? Kwa. Tikay ko asawain. Para manak iti kan luto apataw. Oh, nakasaganan di balunam amapan agtrabaho, lakay. Dayta at tibakat. Oray no may sa tibakat. No nagagat. Kunadang raw. Ay sumardeng ka man dita, Milton. Aramidak lang ti pagrebengak. Dayta launay ti apalan kanyak ni pare Roger. Dayta kinala ilom, waning bakit. Ala, umuna akon arumwar, Milton. Papanam? Mapanak biit ijay balay datatang kenanang. Enak dumawat iti bulong ti marunggay datatang. Taisagpaw ko iti lutwak at tinula. Sige. Siya ka ti makambo diti balay. Rumwarak matay no madamdama. Ada ko mamut wifi ta, Milton lakay. Imbag pa'y datatang kenanang, taadda internet connection da. Makabuya da iti TikTok ken YouTube. Unlimited ti panagusar da iti internet. Umapalakmet lakay. Kaya't kumot ti maaddaan iti wifi, Milton. Imbag lang nga addamot pagliwliwaak dito'y balay ng agmaymaysa. Ay, no worries. Waning, bakit? Gaputan nagagat, kan nasingpet kang asawa, agpa-install tang raw iti wifi dito'y balay. Ha? Talaga, Milton lakay? Wen bakit? ASAP, as soon as possible. Naladaw kamot ngayon may nagtrabaho dito construction site, pare Milton. Well, pare Roger, nasa pangami ngayon may dagiti ahente ti wifi connection. Ay kat pinagustuak man ni Juanay nga maaddan kami iti wifi connection ni balay may. Isuan nagpa-install kami na. Ay, sana all. Imbag la pagliwliwan ka no ni Juanay no kastanyag may sa balay may. Sa bagay Amamatan, pare Roger. Kanayo nak nga awan iti balay. Tainal daw mat nga raw niya daag dito pagtrabahuan ta construction. Mayat-mat kiti tayo na panunot ni Juaning nga asawam. Kasla kayat kumat nga agpa-install iti wifi. Barang maragsakan kanyak ni Isabel nga asawak. Ay, tumpak paray. Kastagag paisaw taramidam. Parang dinakanton kagurguran ni Isabel. May tama ka, paray. Simbang peta ko na nagkapo iti trabaho. Waning bakit? Awan samet tao dito balay. Nagulimak man. Sa dino nga tinapanan ni bakay. Sapay mabisina ka. Nabannoga ka nagtrabaho ita. Taadda overtime may. Waneng! Bakit? Sa dino tayan mau. Addaag dito'y silid, lakay. Adamat gaya medyo silid. Kung nagnorimwar nakikaaruba. Mapanak man iti silid may. Ay paon ko ang magidasar iti kanon may.
awan matgayam na luto akanan tabagay. Ay na, pasensya ka, Milton Lakay. Diyak matin nasiputan ti oras ang naglabas. Malumagaya man. Anya? Si kapay lati agluto iti ka na, Milton. Ituloy ko abuyaan jay buy-buyaak iti internet. Anya? Siya pala ti paglutom, anabambanong ka nagtrabaho, wanay? Italaang Lakay. Ituloy ko la abuyaan jay buy-buyaak iti internet. Sige, ditakan. Agsubliak ijay silad nga agbuya. Naspag. Saan na makaluto iti kanan miniwanay? Gapo iti wifi. Ay, sinalbang kiday. Inakaglutom. Tanay, mabisina kaun. Kaliman ti rabi waning. Di ka kadipay maturog, bakit? Diyak pa'y agtuglop, Milton. Maturog kalatnan. Masapa ka pa'y amapan agtrabaho no bigat. Di talatan cellphone mo, tig-iga, ma'am. Di naklatan ikaskaso, Milton. Maturog ka, tapno saan ka amapuyatan. Saganam ka din di balo na ka mapanagtrabaho, wanay bakit? Naay, bigbigat niya makaturturog ka manay. Pasensya kan, Milton. Napuyatan na. Iso ajak nakaluto iti pagarmusanam. Kan balunam amapan agtrabaho. Anya? Si kapay lati agluto kan mangisagana iti balunam. Ta ituloy ko ti mapan maturog. Anya? Ay, baka turturog ak pa yan talaga, Milton. Ay, nagsasaro nun ti pa nagsuyaap ko. Makaamukan dito'y kusina. Oh, apay analiday ka itang agsapa, pare Milton. Ay. Nagatiddugan day taasen na ay pare. Apay, anyat napasamakan ka. Ay, manipod na addaan kami iti wifi. Di na kon maasikaso ni waning nga asawak, pare Roger. Anyat kayat mo asawan pare. Si madutan ni waning nga agluto iti kanan may. Di pa yun makadalos iti balay. Anya? Ne. Apay nga umisum ka, pare Roger. Baliktad itan di sitwasyon pare. Anya ti kahit mo asawan, pare? Manipod adan wifi mi ije balay. Gimagat kandi na kun apapaan ni Isabel. Nagbaliw ti ugali na. Nalailon kanya. Anya? Ita, si kamot ti agparikot kini bakit mo, gapulayang iti wifi. Apay ngay, waning bakit? Nakailad kamutlatan dito'y supang agsilsilpaon. Awan pa'y naluto akaninta. Ay na, pasensya kan, Milton Lakay. Simangput kamot gaya man. Makitam, di mo pa yan masiputan ti sasangput ka. Kapo iti kabubuyam di ta cellphone mo. Anya lakit din ni Lakay. Ay, sus! Sinalbag ka waning. Di ka pa yung nagdigdigaws. Nagampap kan. Agdi sakto ano masango. Anya? Ay. Nauma akong waring. Ipaputid kung ti koneksyon ti wifi. Awanin ti mararamidam. Anya? Ay mapagtita kaon waring. Talaga nga ipaputid kung ti koneksyon ti wifi. Saan ka lasin madaw? No di ka pa yan agdigdigaws kin nagtututbas. Ay, nagangragan na itabuok bao. Akasla na gumukan ti agkabaw abilay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Oy, sika, umasidag ka man ditoy. Siyak ka di kay ayabam, auntie. Asino kumapay nga eh? Apay, auntie. Ibagam kin ni nanang mo umay agbayad iti utang na. When, auntie? Ay, ibagam nga ibaga. Di mo liplipatan, tanay, nabayagan jay due date na. Ibagak, auntie. Di mo liplipatan,
Tano saan nga may agbayad? Ipapulis ko day tainam. Wano saan? Ipabalod ko. Nanang, mapan ka kano agbayad iti utang mo. Kung na jela kay anak kautangan di ta karuba. Sikat isingsingiran na? Un nga rod, kanayon nakapadaanan a lumabas nga agapo iji school. Isulat iririri na. Ay ibagam, mapanak to agbayad. Kaano ngay? Day tamanin timbagam iding, hindi ka napnapan. Basta, day tati ibagam. Padaanan nakto manan inton bigat. Nanang, ang singsingiran di kumarim anak kautangan. Asino kumakumarik? Di ngay adadakkel asiding na ije pingping na. Di puraw tibuok na. Ah, ni kumarik a presiday ta. Nakaungungat. Basta makita nak, day tatibagana. Nagado nga minti nakautangan nyo. Pati ko kumarim, singir da singirken ka. Hay, wang nga raw. Ay wang gayang. Simangpot nga tani tatang yon. Takasaritak man. Ay, una yun nagsakit ti bukot kan sigag ka. Nagmatagilad jo. Ay, Mister, nakaluto kang bakay. Mabisina kong kay. tanya ko mati ilutok. Awan mati inyaw, awat mo kanyak asweldom. Ha? Kaya nga iyon online mo abad badaw. Awanan, insardeng kon gaputa nagado ti utang ko. Isumot laangan day jay tinamnama mapagbiag tayon. Di ka kadiag trabahon? Ay, unay mo tang. Masahimang ki dito bukok kin sigag ka. Tanay, nagsakay. Nasakit aga po iti kai-istambay mo. Day tala makiis-istorya litaruar ti aramidam. Apay, aya, mga umanungit ka ba kay? Nyalaki idin, aya. Singsingiran nak nga ro, dagiti nakautangak. Mabutengak pa yun armuar, gaputa singsingiran dak. Dagiti pa yun ubing alumabas laang amapan ag-eskwela ti singsingiran da. Iso asika, aggunay kan. Anay ka. Apay, ako model ka kay nagsakit. Ay, unay mo dati. Nayunang mo ti sakit ti bukok ko. Kinsikit, oh. JR, umay kan tama pantag-eskwelan. Adan sapay dyan kay anak kautangan ni nanang. Uray di nakautangan ni nanang ako marina. Addaman ijayan. Agsingir man dagitan manang. Sapay agpusilap da iti kastaunay. Nay, apay ngay, mapan kayo ag-eskwela na. Mabutang kamin asumrek ija eskwelaan nanang. Anya kumati ka butang iyo. Dagiti nakautangam. Da kami ti singsingiran da. Kaano nga min ngagbayad ka nanang? Busy kan samot unay, manong. Madamate pa nagtrabaho may. Apay aya. Isarak mo man mat nilakay ko iti trabaho yo. Nabayag ko nga ayaban, di mo umay. Apay ka no? Aglakla ko ka ngamin kano iti online. Iso nga oray saan kano nga agtrabaho. Anya? Ay di na amo nagado ti utang ko. Kay sumuti ko na. Alabay manong, tapilitak mo may agtrabaho nilakay ko. Ado ti trabaho ang maited ko kang kuana. No kaya nati agtrabaho. Napan ko kinasarita ni manong mo. Ing kaagtrabaho, ijay ayan na. Naglay nga gibaon da dyan manong ka. Kat, iso mo ti foreman. Iso nga iso ti agibaon. Ay, kaslak lababaunan ti pampamayan na. Ay unay kamatan. At dalangarot agur-uray at trabaho kan. Mayat di pa nag-online mo ba kay? Saan nga umdas ti sapol ko iti dayjay. Tapno mabiyag tayo asa nga pamilya. Nayunam nga mintila ko. Kat, si kangay apadre di pamilya. Sika kumatirumbang nga agtrabaho para kada tayo. Anya laki din. Ayamay. Mala, mangkita kiti sa bali at trabaho. Saan aday tag karkarpintero kita? Ay, sayang dayjay at trabaho. Naglaing nga gibaon ni manong mau. Jacket ti kastang. Pababainan na mo ti tao. Pababain na mo unay ti pride ko pa. Adda pay la pride mo? Day ta pay la pride mo ti panunutang? Ay kada!
Sana basta mapadakan dam ati pride ko pa kahit. Oh. Ay na, kasano nga rudan ang makabayad ka dagiti utang ko no kastamot ti rason mo. Apay nga min ang nagutang-utang ka. Ay, nagkunang agutang ka iti adaw. Wan gaputawan mo't sa bali a pangalak iti gastusan tadi kamot kat nga rod nga agtrabaho. Biro ka nga raw. Oh. Kat anya nga rod ti mabirukam, kat di mo mat kaya tip maibaon-baon. Diyan mo na nga to ba sita posisyon ti sa paulag. Oh. Anya? Imbag kumamot nung nakaadal ka. Ang di mo pa imot nalpas ti grade 6. Kasano ka malpas nga kinaram na mga minadagos. Oh. Anya? Papasulan na? Kay sumit. Abogado ako may tano di na inaram. Oh. Ay, agtrabaho ka. No di mo kaya ti agtrabaho kinimanong mo, agbiro ka iti pagtrabahuan. Saan ba lumablas dito sa ngwanan ti kantina, dagiti anak ni Junisha? Ay na, sabalin sa tipagpag na anda asumrek kan agawid, manipod iskwilaan. Apay dapay sa bali pagnaan. Awan mo ti ammo. Sa mga minang agpakpakita day ta Junisha, tayo sukumati singiray. Ay na, huwan nga rod tata. Mabuteng alumabas, tadakkel ti utang na kanya. Apay manupay ti utang na kang kaya. At dapay nasurok akin simil Nagdakkel agaraw. Kahit manungay mo ti utang na kadakayaw, tata. Nasurok nga jismel. Ay sus, nagdadakkel mo't gayam ti utang na. Kaino nagwaras mo ti utang na kanaw? Ay sus, nasken nga agbayad. Ipatiliw ko no saan nga agbayad. Ay, ipatiliw tabang agpaisaw no di na kaya tagbayad. Kasano ko mga agbayad, kat saan to pa'y nga agpakpakita. Kabutang nagayam ta, dautang na. Naglaing nga umutang idi. Itatapa nagbabayad, aglema nga. Apay ngayon nga ta nakapitpitak dahito yung sapatos da Betty kan Junior. Sa dinong nga ta tinagnag na andaya. Damagam ka dakwada. Sana sakti pagdamagam tadyak amaw. Betty! Junior! Umay kayo man ditoy? Apay dahito yung sapatos yung agkabsat. Apay anak kapitpitak? Huwag amin nanang. Apay? Sumumbak kayo akin ni nanang yaw. Kasarsarita kayo nga agkabsat. Apay nga agkinkinita kayo matlaangan. Ulitak ti saludsud ko. Apay anak kapitpitak dahito yung sapatos yo. Ibagam nga minon. Nagna kami ngamin ijay bantay. Bantay? Apay anag na kayo ijay. Likliklikan mi nga rodila kay kan kumarim agsingir kada kami. Mababain kamin amag na ijay nanang. Ngamin, ung-ungtan na kami mat. No kasjay amakita na kami. Mangdagiti classmate mi akadwa mi amagmagna. Agbayad ka nga minon nanang. Ala, in kayo ni Jay sa alas. Agbasa kayo iti libro yo. Wan nanang. Nanang. O lakay, nangag mo ti sungbat dagiti ubeng. Why nangagaw? Kat, anya ngay nga ron itan. Di mo kunaan asaan kalatang agtagtagarin. Ay, unay kanya ibaga ngay. Kasapulak nga agbayad iti utang ko. Kitaan man, mairam-raman dagiti ubing. Magnada pa yun ijay bantay. Tapnula ang malikli kanda dagiti agsingir. Huwag nga raw. Aggunay kan! Agbirok ka iti trabahong! Huwag bakay. Manang, adan sa manindag iti agsingir kada ta bakit kanla kay ijay oh. Sigurado nga dada ijay. Agur-uray da kadata. Magnatama na ningi bantay. Wala. Sige, intan. Makaamuditan. O lakay, rabiin. Awan pa'y dagiti anak ta. Apay, anya oras na ya? Agalas 7. Apay ngay. Awan da pa'y lang. Uy, agnervyos ako. Napnapanandangay nga tan. Ha? Oh, apay nga itakala ang Betty. Ayan na ngay ni ading mo. Ni ading ko, Ha? Aniya? Betty anak ko. Inkakitaan lakay.
Idi pa lang amin nga ayaban ka nga umayag trabaho kanyak. Nga mo mat kayat. Anya nga ita, kinag ni Junior. Awan apulos kwartayo a paggatang yo iti agas na. Ya, amo pasama da ito'y manaw. Ada talaga dagiti kasta pasama kiti pamilya. Dagiti emergency. So nga nga umayak umutang. Ikarok to manaw. Wala may pabulod ko. Ngam sigurad dum nga ikarom to. Umanaw, umay ko ikaraw. Kinalagjay anak da Junisha. Kasano kanayon da magna di tabantay. Ay na, napabut ngan sameten kadata. Gaputa singir-singir ang tamot ida. San ba ngamin amang rik na ti inada? Di mo maagbayad ay. Umay to siguro agbayad ang. Rumbeng lang. Ta sa nakasumardeng agsingir. Aging gaasan a fully paid. Ay wala, nasken a fully paid. Tanabayagan day ta utang da kanyak, tata. Ore siya, Mike. Manun abulan di utang na. Di lamabain ngamin nga gutang-utang. Di namut amut agbayad. Saya at mati agilan sa agilan sa lang, di mo pa amumait. Ay, unay ka na yamanong. Dilaw ka la, dilaw. Kasano adi ka dilawan iti trabaho ket palpak? Ano santi madilaw tapno makasursuro ka? Kita am tapagbadbad de ka, tama nga numatinag ka. Ay, unay ang pati panagbadag ko. Dilaw ang muti manaw. Tapno aganad ka. Kasano ti pamilyam, nung madisgrasya ka, alaman. Una akman pa'y abayadan dagiti utang ko lakay. Tapno saanen ang mabutang dagiti anak ta amag na di ta kalsada. Si kaman, bakit? Nasken ang fully paid kon dagiti utang ko. Nasken nga ikarim Saan kan nga gutang pay? Uray ka dagiti gagayem mau. Mapirdi lang ti panagagayem yung gapo iti utang, oh. Wan, naamiris kumatday ta. Ifulipid mo gamin amin ang nga utang mau. Kasta agtrabaho ka na saya tapno magustuhan dati trabaho. O di alaan da kanto man ang agtrabahon. Wa manaw. Uy, unay mo tintay na daw mo laka ng agsermong kayon. Uray atasim maya ti panagtrabaho. Nakasursuro agayam king ka. Furman kan tumutan nakas kanyak. Ay kawin na manaw. Dumakkel tumutan ti sweldo. Adunton ti mangala iti serbisyo. Nagyaman na manaw. Ititulong mo kanyak. Anya laki di. Basta naanos ka. Ado ti maaramid mo. Masustintuam ti pamilya. Tandaan am dayta. Nasaya tatay may ka nagpakita, Junisha. Wan, ta umayak agbayad iti utang ko. Manaw ti bayadam. Ay, fully paid kon. Ay, fully paid. Wan, agraman interest nan. Kasta kumaka na yun, dagiti nakautang. Nalay nga agbayad, fully paid pay. Saan mo matan apadpadaanan asingiran dagiti anak ko? Saanan, ang no agutang kan tumanayin. Iso naman ti singir account. Saan ako naagutang? Fully paid ak lang arudan, pagutangan nakmanan. Ay saanan? Dakon kaya ti agutang, taagungat nila kay ko. Nasayaat mo't nagbayad kan, kumare. Fully paid akon Isurat mo mo't nga rudan, fully paid akon, di talista amon. Wen, aday tao, nagdakkel. Fully paid. Oh. Agyaman nak amare, ta pinautangan nak. Manungay manen ti alaam. Ay saanan? Dakon kaya ti agutang pay. Fully paid ka moten. Mabalin mo manen ti umutang. Ay na saanan mare. Maala, agawid akon ta inak agluto. O sige, no kasapulam ti cash, mangibaga ka lang kanyak, mare. O anya, ada nagsingir kada kayo? Awan mo ito, nanang. Nakaisam damatan kada kami, nanang. Nagbayad ak ngaminan iti utang ko kadakwada.
Isumat lagayam anak kaisam da. Nagbayad din ni nanang. Yes! Awanin ti pagbutbut nganta ading. Awanin ti agsingir. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Apay, napanan ni mamim. Napanggimatang iti bagas, daddy. Na, ket no nalawag pa itay gimatang. Anya orasan? Un nga ron. Alas 5 dirimwar. Alas 7 iti rabi eh. Sus, nagbayagan ngay. Sa dino ay ati gimatangan na iti bagas. Di tala ang matkantina. Makichismis man siguro na. Apay, pudno aya nga indarumda ni Madam Rose. Asino aros ti dakdak kamatem? Jay aglaklako iti barbecue, no? Jay principal iti eskwilaan. Jay principal. Ayun, ammom no apay nga indarumda? Iso nga rod adamdamagaken ka. Nga po siguro ta saan ang nagbayad iti loan na Aglulon mo't gayam dagiti mamaestra. Kunak ano da tayo laeng ti adu ti loan na. Ay na, nagdadakkel ti loan na dagita mare. Ado kanu ngamin tinagloanan ni Rose. Asino a Rose? Jay barbecue no jay principal. Jay barbecue Ay, kunak man no jay principal ti pagtungtungtungan ta. Kat na duwada Maulaw Mami, jay kano bagas ko na ni daddy. Mabisin kami nga gururay. Mare, jay balasang mo na Ayun, sige ta gumatangak pa'y gayam iti bagas. Nakalukat pa'y nga tadya kantina. Ay nakarikapan amare. Ay sus, paggatangak ngay nga rod iti bagas ita. Jay kanugayang principal dita eskwilaan aros tinagan na. Ket kaswanda, gaputa saan anakabayad iti loan na. Saan aday tatikayat ko adenggen bakay? Ayan na jay bagas aginatang mo? Jay bagas. Ay sus, nakarikap mo't jay kantina lakay. Anya? Kasano asaan ka anakagatang ket nagsapa ka arimuar? Kasano mo nga main? Mapanak ko maijay kantina ta gumatangak. Ngam sinaba na mga min ni Kumarik Amerley. Amay samot apadak at chismusa. Naging inistorya kami. Iso adya akong napuutan ti oras. Ay sus, unay kamatang. Kunakmatkan ka nga isardeng mo day ta amadi nga ugalim. Aday amadi nga ugali. Day ta kinachismusam. Numero 1 ka na chismusa. Kanayon ka ama ibarbarangay gapo iti day ta kinachismusam. Kanayon nga. Naminsan lang mo. Ay na mami, saan laan na minsan? Naminsan nga pulukan ana ibarangay. Agtal na ka man mo't si ka, Jenny. Nangig mo? Amo pa iti anak mo, numanon adaras ana ibarangay ka, gapo iti ka nga ugalim. Ay, nagtumalita pa naman paray. Basit pa lang, dinaksay dito yung lako ta. Agan anos ta. At antulat ta swerte. Paray, isarteng mo na ito lugan. Apay paray? Kita am dagiti babae nga kikinuto dita igiti kalsada. Nay, nagatula. Atay ta. Aywan na niya. Imbes ko maamapanda tulungan dagiti asawa da, agkikinuto da kididitan. Uwan nga rod, di da ka trabaho. Ay na, kasta dagiti kadwa na babae, agkikismis da nga agkikinuto. Ay, ne, aguray ka man. Ninsamot misis ko dyan, may saydyayan. Anya? Ni misis mo? Sigurado ka paray? Ang mga nukarupropa na lang. Ay, na. Ket no nagado tilabaan na ijabalay. Aglinis pa'y. Ay sus, apay ngay nga addamot ditan a makikinkinuto. Anya? Oy, mapit lang. Mapan ko man kasarita. Awanan ti kutom mare.
Tsakmutan ati ko tuam. Ituloy mo nga rod, adya istoryam ang nagkinamat apilay. Aguray ka man, Mare. Nilakay mon samot di sumungad. Na, anyang itar aramidin na ditoy. Kat no na pan nagtrabaho. Mare, agawid ka man? Agawid ka na. Ne, apay apagawidin na, kat saan pa'y analpastisasyon may. Nakalaba ka din? Ay na, makauray day talalabaan. Danag mo na ya. Ne. Kahit nakalinis kan? Madamdaman to ka di. Makichismisak pa'y kadagito'y kukumarik. Ne. Ala, ingka kat agtrabaho. Itak lang nga mo at chismo sa magam ni misis mo balay. Ay, mangibabain nga rod. Ijay pa'y igit ti kalsada ti pagkikinutuan da. Ay kat bayama, isulag mo tiliw-liwada. Ay, kaano nga tayo ang agbalbaliw ni misis ko? Ay, amom ka di bare. Namin adon ana ireklamo da ijay. Kapo iti kinachismosa na. Aya, ang isarte mo dita dakkalakan tina paray. Parang mangalada, itilako ta. Ay na, unay motan da ito'y balayo. Nagwara motan. Ay nante, pasensya kayon. Busy ak ngamin. Awan oras ko nga agurnos ken aglinis dito'y balay may. Napintas pa'y kumaday ti balayo. No saan anak kawarwara. Agbibitin dagiti badbado kas kadanya. Anya day ta, dildil patan ti pusa di talababo yaw. Ay ikwa, jak pa'y ngamin nakainaw ante. Ay una yan, kutuno na day ti kusina yaw. Ay na ni ante mo, no may ka ngamin, ibagam tapno makalinisak. Di magasak laang tamakiinubang kumay ti danom. Danom? Ay mabiit laang tayalaan ka. Nalamiis ka diti kayat mo. Ay wunatan nagpudot ijerwar. Sige antay, mabila ang araw. Iyalaang kay ti danom analamiis. Danom analamiis. Uray sapay day ta refiyaw. Saan anadaldalusan? Jak pa'y ngamin nasango antay. Adto yung di inuman nyo antay. Aguray ka, isuday ta ti inumag? Wen antay. Danom day ta wanaw Diyos. Danom. Apay ngay ta kasla duyaw matikulor na. Kasla na tumtumpaw. Ni anti mo. Rugit saki day. Saan mon samot alinlinisan ti pagkargaan ti danom yaw? Aglumlumutan. Lumot ay aday ta. O kita am na grain. Naglawagan alumot day ta. Ay namari aya. Linisan mo't aray ta pag ininuman yaw. Pitcher ti awag dito'y ante. Pitcher man wano anya ti awag na tinapatag na dalos. Kat saan ka nga rod nga uminuman? Ay diya kayat, ama ano agsakit ti tiyan ko. Isuntumanan di pa ka ospital akaw. Jenny, ayan jay pinaplan sa kinimamim nga uniforme. Jak mo daddy. Birbiro kag to pa'y di uniform ko. Jak mat masaludsod kin ni mami. Tay-tay pa'y nga adda ka chismis na dita cellphone na. Ay, wang ko nagtumod. Group chat? Adda group chat dan? Addan daddy. Inawagan da at Cheesemongers group chat. Ay susapo, mala daw akon. Ina. Ay, mamit Ay na, ad-adda kanyak Bigbigat mat ngamin nga da kasarsarita ni mami iti cellphone na. Ay, wun maray ko nakto. Hoy, maray. Huston day ta. Ay na. Ayan na ti uniforme mi kini Jenny. Oy, didak man disturbon. Ay sus, kasapulan mi ti uniforme mi, tanimala daw kami. Jak pa'y namigat, tangawan mo't naluto amakan. Ay, apo ya. Ay, maray, mabiit lang nga. Takasaritak lang nila kay ko. Sus, apo. Stay on the line. Di mo ibababa. Tado pa'y tistoryakan ka. Ay, niya lagi din aya. Oh, anya ay uniform aya, ti damdamagan yaw. Kat jay uniforme nga agtrabaho Kun jay mat uniform ko ijay school mi. Ay sus, jak pa'y mo't nalabaan. Adda pa'y laang ijay washing machine. Anya? Anya mo ni mami. Saan da kapastra kan ijay school mi? No sa anak-anak ka uniform. Sus. Ay nako ngamin no Sabado ita. Ay hello Maray. Hello. Ay adda ka pa'y dita. No,
Oh, kitain nyo man. Inadapan jay kumarik ti cellphone na. Ay sus, Mare, Lunes ita. Kasano pa'y amakastragak no awan uniformek. Urin syakmat, mami. Lunes pa lang ita. Kasano akmat amakastrak. Awan ti uniform ko. Ay, jakman ammo kini Mari Anti. Sobra ti kinachismosa na. Ay katnas kan a disiplina ama. Kita man. Kat saan na amar-arami dan dagiti trabaho na ijaw nagtibalayaw. Kas kumaita, imbes ko mga aglutluto iti pangaldawan. Saan? Taad da ijay kaaruba ang makichisismis. Inton kwan, ipabarangay dan tumanan. Nakababainan numapasamak manan day tante. Daddy! Daddy! Oh, apa Jenny? Ni mami! Apa ni mamem? Ipungpungot day di igit ti kalsada. Anya? Ay na, kating ka na anawaan. Ang mga numaibos jay buok na. Sus, Nagaduda mang pungpungot ken kuana. Anya, sakit hindi chismis mon? Ibusak dahi pinakaing-ingpis a buok mo. Anay ko! Sika lang ngayat ang muna ti lumaban? Ha? Karamutak mat day tanapuskol arup, ma'am? Anay ko! Ay Mari! Mari, gusto na yan. Kunamlan no asino ka analinis? Pada kan tumulang at chismosa? Husto daytan ko na. Dahil kaasawan ti bagpagaam. Tauray gayam siya ako mari na. Ichis-chismis kan pirpir dyan na. Ay sus, agawitan Mari. Ay nadi nakiyawid. Tadyak pa'y nakabalos. Adan to aldaw mo, sika. Agkita tantaw. Pal kan tupay. Ay kayat mo, tagranad ka. To pa niya pala yaw. Ay, apo aya, huston ko nakne. Apay taag sa uka pa'y laang ngamin. Agulimpak ka na. Ha? Anay ko, nagsakit na iti ulok. Kita man lakay, nakalbuwak sa amot taon. Dandani ka makalbon. Di nakman angawon akasta. Iti dayta napasamakin ka. Agnakam kamot siguron. Ay agasam nga dayta. Impungpungot da ka jay igid ti kalsada. Nga ado ti agbuy-buya. Nagbuya pa'y gikras ko. Mababainak at talaga. Ay na bakit no dito'y kalaeng kumangamin balay. Trabahwam dagiti nasken nga trabahwam. Agpaiso dayta. No dito'y kalaeng kumabalay. Di awan ti mga papakan ka. Sigurado ang pag-iistoryaan do dagiti classmate ko ti panangipungot-pungot dakin ni mami. O aniya tinaalam iti panakichismis mo. Gulo, sakit tinakam. Nawanan ka pa iti gayam. Ay, igalot kung sa laangan na ito asawa kante. Tapno saanan arumwar ang makichismis. Dila ibagbagam. Agpay sumit. Saan kan tumat ngamin ang mabagbagaan? Agnakam ka kadingaminan mare. Ta saan kan nga ubing. Agaramid kay tinasaya at iti padam a tao. Saan aday ta agchis-chismis yan aramidam? Imbag kumamot no nasaya at dagiti ikis-chismis na ante. Agasam man. Pati kumari na, ikismis na. Daddy, agsangitan ni mami. Aglibbilibin. Drama na lang dita. Agsangit at talagan. Sus. Sigay, pagtitinulungan da kaun. Kasla sana kasilaw iti pagtangan no trato niyaw. Kaslawan sir-serbig dito a pamilya. Hindi ne, panawan ta idan. Bayam idang hagsarita. Anya lakit din aya bakit. Ibagbagami laeng matken ka ti pagsaya atam. Ung tandak mal. Agbalbaliw kang aminin tapno saan ka ama kang ngeg iti madi. Nakababain ka mat ngamin. Anyang ingarod taramido. Agpakumbaba ka In ka dumawat iti dispensar ken ni kumarim. Isu mga mintim mo na. Kunakken ka nga agpakumbaba ka. Ken isardeng munday ta akin na chismosam. Dito'y balay ti rumbeng apagtali na edam. Saan aditayan dagiti kukumarim apadam a chismosa.
Mare, sorry ah. Sorry. Kita man tinaramid mo dito rubak na Sige, tasya kung timangi paagas di ta kinaramutan. Ay, rumbang lang! Ay, pista nga ro din, amare. Saan tan nga agap apa, tadakas ti makiapa. Ay, nakasangpot tamot laangan dito'y balay, Daddy. Ne, aguri ka man. Sa balin samot abalay tinastrakta, Jenny. Aywan, naglinis matan. Nagbanglo. Oh, makapabisin dyan ang angot ko Daddy, ni Mami aglut-luto. Uwan nga agpaiso. Ay, payman. Bakit? Anya ti ilot-lutong ngay. Di nakman arakupon, tadyak pa'y nalpas ang nagluto. Oo. Ay na, nag-sweet kayo matan. Picturean na kami man kin ni Mamim. Tasukatak man ti profile picture ko ijay Facebook ko, Jenny. Picturean kayo ang nakaalakop, Daddy? Tila mapampanunot mo't ni Dadim. Ay sus, uwan mo't Ipanakil ko asaanan at chismosa ni bakit ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, aldaw gaya man. Nasaya at magtanakariing kan, Pedreng. Itay kapay ariringon, ngumdi ka greng. Talagang aldaw na, kano agalas gisaon. Nasobra sa mo tinaturog. Nasakit ti ulo ka. Kasano asaan ngagsakit ta ulaw, kat day tamo lagin inom tar aramidam. Idilaan kalma na naginom kami. Ta nag-birthday ya kumpare. Ay sos, inaldaw ka na Bartek, Pedreng. Agat arak pa yun ti payud mo. Mabisina kaon, di dakman busugan iti sermon nanang. Awan gayam, anyaya ti masida. Kita day taugalim, awan lang arudan trabahom, aginom ka, maladaw kang agreng. Ita, agbiro kay ti sidam. Mabisina ka rudan! Ingka mangalay ti bulong ti marunggay, ta iso ti abrawam asidam. Amoy ayang agsitsida kiti kasta. Mapanak man lay ti ayan ti kumpare kaon. Wan! Nabartag kan tumanon nga agaway! Awan bibiyang mo abakpagran, aramidag ti kayat ko! Nagsakitan na talaga ti ulok. Napuyatan tayo ngamin na nagiinom tirabi, paray. Hangover na ta. Kasla ti yung matlaang bangir tinasahit. Nay, kat iturog mo paray. Kasano ako maamakaturog ija balay. Ket sermon mat a sermon ni nanang ko. Agdamagak iti masida, agungag. Agdamagak no anya ti mamerienda, agungat lata. Naungit na talaga ni nanang mo man niya. Unay nukas dya ang pakatan, paray. Ay, pirmi Sapay uray naklakusilapan. Nay, apay ngay, Mare. Si kamot timang marmartilyo day tatawa yaw. Ay na, matinagan no jak ilan sa maray. Sumbrun tumanan ti sakit na day tasikong. Agreklamo kan tumanan, agdi mo mayunat. Sa nabalay, tanda kamot apagpailutak no agsakay. Ay wana, umay kalata iji balay. Ang mangitugot kan tugayam itilana, tana ibus di lana me. Mayat ko man no addan ipidring, taibaon ko man nga umuli di tanyog, tagsinglagak man iti aramidak alana. Pidring kun kunam, kat no madama ti syat da, kadag iti gagayem na. Ijay, pag-iistambayan da. Anya, agin inom manan. Ay sus, una yun day jay aya, dila mauman iti arak. Kat iso kumati imbaon mo amang martilyo day tatawa yaw. Kano awan mo maray, awan ti panunot day jay. Kat no idi pay lang ay babaon ko nga ilan sana day to'y tawa ta matintinagan.
Ngam aging gaita, di na pala inaramayd. Iso asyakon at imang martilyaw. Apa nga ita si Mardong gamot nga agshot pare? Naminsan lang nga nagshot ka. Si makit man nga rudan dahi ti ulok pare. Ay, arak lang tayo agas na rita pare. Sige di, ituloy mo lang dagshot. Inumam na ito, kagudwa baso pare. Kaslagkos na ti panagkitak pare. Ha? Ne. Apa nga ang makitam da ito arak dito tinga tilamisaan pare. O, data. Makita ka pare. Ang talaga amati. Agsakit matan ti susuop ko. Esos, adumit hindi marikrik na masimptomas na pare. Agawid ak mampailaang pare. Tamapan ko ida. Talaga amati. Ang no mayaton dire na magsubli ka pare. Wan, siya pa'y mati ko nam. Always present iti inuman. Talaga laang ama ditirik na kita. Ne. Agandi din kamot na tumader pare. Iba ka ma, ano kayang pare? Ano mo kaya ay tulugan? Ay, kabalag pare, kaya. Pare, dito'y langan atidug ato kawme, dito'y salas di pagidaak. Inayad nga ron pare, ipaidakan. Agyaman na ka pare, tayin tulunnak dito'y balay Awan na nyaman na pare, no problem. Kasano? Mapalang araw dahin, tayo tuloy mi tayo ginaw. Awan pare, agyaman na. Nanang! Iyawatan nakman iti tanom ngayon umag. Nanang! Naglaing kan? Manang. Pudno gayam di bagbagada. Nga aramidam ababaunan ni nanang. Itala ang mat nga ibaon ko ni nanang. Tamad maditirik nak. Madmaday, wano nabartak ka manan. Sana ka nabartag. Sungba-sungbatam kanupay gayam ni nanang. Nanang! Awan ni nanang. Napanim pailot di si makit asiko na. Taminartilyo na day tamatintin nag-atawa ti balayong. Imbes ko mga min asika timang trabaho. Saan? Agkupitan ti barukong ko. Agsakit lang aro dan day ti ulog. Dayta, agsakit kan gapo iti kaiinom mo. Sakit ti ulo lang day to Ay, saan lang abasta sakit ti ulo dayta pedring. Anya nga nga rod. Nabayaga kon a nurse dita provincial hospital. Dagita sintomas amarikliknam. Amo, no anya? Ay, di nakman butbut ngan manang. Ne, apay ko maabot-but ngan ka ngay. Anya ngay kumati na sakit ko. Cancer! Ulita ka, cancer day ta sakit mo. Adda cancer ko? Ay, kaya't naasawan. Adan taning tibiyag ko. Nanang ka! Apay ko na, may salakan na kaninanang. Nagsakit man ang tiulog. Gapo iti na itangay pagbagam. Cancer nga ron, ti sakit mo. Manang, kano ang ngay nga ron na matay? Day ka ti jak masungbatan. Ngam no di mo isardeng ti aginom iti ara. Saan kan amabulanan? Ay, nanang ka! Nanang ka! Ay, naginawaan manen to'y sakit ka. Agyaman ako maray. Gapo iti panangilot mo manen kanya. Nabang ara na kaon. Intun sumaruno, ibaon mo ni Pedrig amang tarimaan ni Jibalayaw. Saan asikat ti aglansa? Bakit kan? Dinto pa'y matatao ijabalay. Agawid lang, numapan maturaw. Intun mausawan, agsublin tumanon kadagiti ayan ti barkada na. Aya? Intun makarieng, agbirok iti naimas amasida. Kat awan mo't nga ro tiyawat na asweldo na,
Takasanaw, katawan mo trabaho na. Saan ka di nag-eskwela iti kinakarpintiraw? Iday, nalpas na ti short course. Ngam di namat nga rod kaya tagtrabaho. Taday tamat agin inom iti arak tar arawidan na. Ay, sayang, ti kabailan ni Pedreng. Ison sapay kit di asaanan ang makaas-asawa, gapo iti kinaartek na. Asino ngay mo't nga men, ti mayat kan ko, anak ang mamartek mo. Agawid ang harudan maray. Tanay adan sa ditabalay ni Merline. Kunana kahit nga umay pumasyar. Ay, imbag man tanaanos nga umay lata pumasyar, dyan naras nga anak mo. Ay katwan umay nakikan iti kwarta, kandag iti kasapulan iti kusina. Kagura na nga rod ni Pidraing, tadinak pa'y pulos matulungan. Apay ang nakaturog ni Pidraing, katnay imalaldawan. Kasla saan ka na iruam iti dayta nga anak mo, nanang? Nabartak manan aya. Saan ka no kunana? Nagawid ka no tamaditirik nana. Agsakit ni ading Mau. Nanang, adda ibagak. Anya dayta. Imbagak nga adda kanser na. Ni Pidraing, adda kanser na. Awan nanang, barang agbalbaliw. Imbagak adagiti marikrik nana. Kat sintomas ti kanser. Ay saus, amangan mo't no pumudno anak kao. Dayta kinaartek na dayta. Agasin nyo nga'y, saanan amangan, taarak laang ti ipapaunag na. Talaga ang agsakit. Ay, agrek-reklamo nga raw. Nasakit ka no ti ulo na. Iso ako nakamaturog tapno makaina na. Ay, dayta akabsat mo. Mayat kumamot ti biyag na no saan amamarta. Katuan mat nanang, agasam ti sweldo ti skilled a karpentero nga'y, nangina. Iso nga alukuyan yun ni Pedring nga agtrabaho. Ikarkararag kaw, asapay kumata makapanunaw anak kaw. Ayun gayam, jay intad ko akwartakan ka. Itad mon samot kin ni Pedring ngayon inom na. Kano'y lamlamang ko itan, takasanaw, kupitan na maut. Anya, naglaingan ngay, na kayo pa'y abak-bakitan ti kupitan na. Ay naanak kaw, di na mabirukan dito'y pangiduldulinak. Saan na kon ang makupitan? Day, dandanin ba ibustoy arak? Ayan nga ni Pidraing, di mo't agsublain. Ay, sansapa na saya tirik na, tata. Ay, adda ko magumatang iti arak nga inuman tayo kay. Tulad na, ti kwarta ni Pidraing, orin noon trabaho na, tata. Ta sinuruak. Anya, insuro yoking ko na. Wen, insuro ka kupitan na ni nanang na. Anya, insuro yo day taking ko na. Wen, ado ti kwarta di nanang na. Kano susustintuan niya anak na aners. Kabutang mo ni Pidraing day ta amanang na. Permi ka no, anay strictaw. Kaya naungay. Kanayon na kano abagaan, ngay sardeng nan, tiyagi na. Yam no mamartak may lata ni Pidraing. Kamang kiti siripan ni Jeff Balayda, noon nakariingan, taayabantay man dito. Ay sigay. Inna kita ay no nakariingay. Kawalwalis ko lang itay bigat. Adumanon tinarigrag abulong dito'y parangan. Ay, sapay nagsakit di sikat ko nga agkubong agwalis. Nanang! Nanang! Siya akong tagwalis. Anyat iko naman ako. Siya akong tagwalis, tanay. Kaasi ka magkat bakit kan. Agurigor ka kanay. Wano anyatin aknakan mo. Basta, siya akong tagwalis. Ay, katwan at titiwalay sa naka. Kat numalpas dito'y nanang.
Anya nga iti sumaruno anas kan nga ramidak. Kayat mo pa'y tagtrabaho. Tulungan ka, tanay. Na, apay ngay nga agro nga ab kamutan. Ay, dandani akong matay. Anya? Wan, kuna ni manang ko. At dantaning tibiyag ko na nang. Isungag sing-sing pita ka. Ay kat mapanmunto nga rod ilan sa jay atop ti balay tanay. Mayang angayn. Kat adda ka nun sa umaya bagyaw. Day talaang. Wan, kanilan samto matan to'y matuktuklap adiding ti balay. Una na, mala. In ka nga rodan agi na na. Ay, jak kayat mabanog ka. Sige, tain na mga rod ito gawbi ay tanak ka. Walisam anasaya at to'y arubayan na. Ay, saan kayo mamati iti dito nga ibaga ka na kayaw? Anya na ita? Nakaring ka din ni Pedreng? Ay, nakariingan. Kahit amuyo, no anya ti aramidan na. Agwalwalis ije arubayan na. Ha? Ay, kitinayabam ko man na. Ay, iti Juan. Nangagkumatan nga, nagrunga absi ka. Ha? Nagrunga ab akas lobeng, tata? Wen, adyan sa kanong amin taning tibiyagnan. Nagkunam? Ay, isumilang naglawag anang ngagaw. No kasta, adda kanser na? Ay, wen, kastan sa talaga. Ay, isumilagaya man nasakit yung ulo na. Idi kwan, nagawi din. Ay, wen kaya, maasino ti sumaruno nga agsyat. Si Kansa. Si Kana, tata. Ha? Kalkalpas ka. Ay, sa anak pa lang ginaw. Nay, apay ngay? Nay, timadar ka mo ten, tata. Magawi na kaon. Inaktulungan ni bakit kong kaglaba. Oray siya. Agawi na mga roday. Mare, papanam. Dumagas ka pa imot dito'y balay mi Mapadak gumatang dita kantina maray. Apay aya Ni Pedring di nakita ka mangilanlan sa jay atop ti balay yo Wan maray, isaw. Naibaon mo? Isumot tinagboluntaryong agtrabaho dita balay. Ay, milagraw no kasta. Ay nakit binutbutang ngamin ni Manang na. Aya, kasano ti ingkasta na anang butbutang. Mayat man tagim magutan ni Pedring. No di mo kayat apat yan nga da cancer mo, mapankag pa check up. Amumat akabutan ko ti mapan dito ospital? Kas lagdwa-dwa ka itiimbagakan ka. Sakit-sakit man ang ti ulo. Kan uray ti tiyan ko, manang. Apay, agin inom kalat na? Natangkan mo't talaga ti ulo man niya. Saan? Makalawasan na sa anak nga naging inom. Uray damagam kininanang. Pudnaw, saanan arumrumwar dito'y balay nga agin inom taadem. Kunakmeten nga agbalbaliw akon. Tapno umatidog pa'y tibiyag ko. Umatidog pa'y tibiyag mo no isardeng mo ti agbisyo. Kat, isardeng kumutin na talaga. Agbiro ka mo iti trabaho. Iji ospital apagtrab-trabahwak. Agbirbirok da iti karpintero. Kayat mo, te rekomenda ka. Ay, kato naman ang. Kayat ko Ang say-saya atam ti agtrabaho Di nakikan iti pakaibabain na. Day, kasanungay day to yan. Dudwata mo't lang nga agsinsinda ko dito ilamisan nga aginaw. Huwag nga rin, tata. Napamagkanon naggardinan na kiti. Daduma kakadwata yung manginam. Ne. Nay. Ni Pedring mo na ito'y lumabas. Ay, ayapan man. Pedring! Paray! Umay ka pa dito, oy! Ne. Agin inom kayo. Bigbigat. Nyalaki din na ya, paray. Kitsigod mag-aginom tayo, oray, bigbigat. Awan pilpil yan tayo nga oras. So, umay ka, paray. Tag-shot tayo. Uwan ka ron Ay, saan?
mapanak ag trabaho. Di ka man. Sika, agtrabaho. Wow. Mala, umay ka man dito. Ato'y titugaw mao. Umay ka na, anya ka laki din. Ay, saanan? Narigatan ti matay iti kanser. Agbalbaliw ako, takayat ko pa iti agbiag. Ala, di ta kayo. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Bayaw! Ay! Saan ka maturog? Ano ba di inuman tangara ka? Uy! Shh! Agree ka! Sana ka nakaturog si kamot ba ya? Nakadumog ka mat. Kunam nga malmalam tangag shot. Karga nga raw na jay basok. Ituloy ito tayo ginom bayaw. Punwa ka na. Uwan, puno mo, bayaw. Saan ka maturog ka? Ato tiarang mo. Ang shot ka. Aguray ka kadi mo bayaw, ta ibilo man. Agbubuilo ka nga niya. Di mo sama na namuti bangbagan. Agam ang mga hukan sama na niya. Dita din sus. mawan nagbaso. Lata na nagkanta ni Bayaw. Inbuilo na. Ay, sinalbag dayjay a Martin. Napnapa na naman nga tan. Rumabiin. Pagbirukan nakmanan. Martin! Martin! Ay, isunsamot dayjay agkankanta. Nadanggak man analaing. Uwan. Iso. Ay, dil agbain. Ijay abanda ti paggap-gapuan ti timok nakat. Mapanak man ijay. Gusto Bayaw. Isak mo tanti kumanta. Sige bayaw. Gusto. Di ka mamalmal ba sa kanta? Hoy! Martin! Uray mo lang tangad-tangad di pa nagkanta na, ha? Ay sus, ni misis ko, apay nga nasapulan na dito nga. Ha! Itay ka pa'y asap-sapulan, salbag ka. Adda ka matgayam ito nga agin inam. Nego, hindi na mo lapigusin na. Bakit? Agawin! Tumakder kan, taagawin tan. Bayaw, agawid kami ni manang mo. Sige. Gawit ka. Ano, masabsabat yun dito ni misis ko mata. Di mo ibagbaga nga daak dito. Unak mano napan ka nagtrabaho? Adda ka matgayam ijay amak inom kini sa taur. Inawis na gam ni bayaw ko. Ala, magna ka? Saan ka sumunanggir kanyak tanagdagsan ka? Maulawa nga ron mo, bakit? Apay ngamin tanaginom ka. Kanayon ka matakastan. Eroti, kayat. Saan ka nga kanta na tiudalan sa kababain? Apay, akababain. Apay, pare mo, no kumansyon nagpintas mo ti busis ka. Ay, nasaya at mat, tanasabat kayo adwa. Oh, apay, sapsapulam mat nila kay mo. Ay, huwan manang, napanan na nga ta. Itay ko pa'y abirbirukan. Bakit, di ka tagtaga niya, naguling mo ka lang. Aday nila kay mo. Kadwa na day to'y bayaw na anagin inom. Pinanawan mi ijay. Ha? Apay ngayon pa kamay, oh. Kat, alangan abay-bay aklat ta. Nga apan agbirok ni Alona kinilakay na. Ay, nabartek man nga ruden anilakay ko manang. Ay, wana. Basta agkuyog dagitoy nga agbayaw. Sigurado ang mabartek da adwa. Manang, nagapuak ijay ko nam anaginuman nilakay ko kin nilakay mo. Awan mo't ijay nilakay ko. Ha? Napanan na. Jay mo lalamisaan ken arak tinadanon ko ijay. Kat, amangan mat no nagawidan nilakay mo. Awan manang, awan ijay balay mi. Day tatirigat na kat. Di nan samot ammon ti pagaw-awidan nan. Pangbiro kak ngay itakan ko na.
Amo kon tinapanan na. Padasam amapanbirukan iji pagbibidyo o kyanda. Napan nag-video ke? Ado ka no kati chicks ijay. Ay, naginom lang arudan. Ag-chicks may, at na amin kankwanan abisyo. Apa nakapanimid ka dita si Kadulpo? Asino ti sana maladingitan no ang customer tayo dito punirarya, boss. Ado nga minan kat ti kakompetensya tayo a punerarya. Pampanunuto nga ro da mga ramid tayo kumamot iti promaw. Promo. Ay nagloko Kadulpo. Mabalin ayamat nga ag-promo ti punerarya. Mabalain. Apay kumasangay. Anya nga'y kuma-promo dayta. No ngay agbay one take one tayo iti lungaw. Ah, buy one take one ko na. Kawan, boss. Ado ati umay. Kasla mayat ah. Mayat ko naktumagkeng ka. Naglaing kan ngagpanunot, Dolpo. Tano ado ti customer tayaw. Sige, agparamid ka nga rodan iti tarpulin. Ama isabit dita sangwanan ti punerarya. Isurat mo ijay, buy one, take one. Apay may salangay. Mangisabit tayo iti ado atarpulin Tao nung mabasa mo dagiti tataw. Ingatok santi sweldo, Dolpo. Tayo na. Ingato mo, boss. Anapan ka nag-video, okay? Anay! Di nakalapigusan Nagawid lang arudan. Nagmayat ti pa ng saklot mo ijay babae ijay video kyan. Anya tiyar arasaas mo kan kwa na, Adaya? Nakitak nga diyar arasaas mo, di mon ilibak. Baka turturog ako. Maturog akong bakit. Di ka gungot-ungot Ni bayaw ko mantikadwak. Kun maudin tayo dyan panaginom may. Oho, awan lat amukon amaudi day jay. Maudi nga rodan. Nagtungtong kami kani bayaw, adi kami nagin inom iti ure kaano man for ibar. Anya mako ng boss. Naisabitan dito sangwanan ti punirarya ti tarpulay na kunana. Buy one, take one alungon. Umaduad agos ti customer ta Ag-click na ito yung napanunok ko, boss. No ag-click, ingatok adagos ti sweltom. Rumpang lang Naglaing na ka nagpanunaw. Mau din na ito naginom ta bayaw. Wala mau din bayaw. Sandan nga gininom. Kamom ti anak bayaw. Makapirday di salon Isa tang ro din bayaw. Wala bayaw. Mau din na ito Tapno. Saan nga kung tangiti misis na. Kin kababay magkadakwa na. Isa lasing bayaw. Lasing. Agito nga gaway din to madamdama. Ibusin talangan dito arak. Dito isang wanan ta. Kahit nagawitan. Agbalbaliw dan bayaw. Wan ba? Agbalbaliw dan. Last day to yun. Amo ta pa mati pagawidan ta. Nagdala ka. Ditaman ning dita. Surutom na ditaman. Ay, sana dita. Amom na ita simenteryo bayaw. Pag naan, amapan na jay simenteryo. Mapantat simenteryo. Wan. Madi. Apa nga madi nga bayaw? Madi. Ay, wan. Talaga madi bayaw. Alangan mo amapantay sa simenteryo. Sibibiyag ta pa yung mga agbaso bayaw. Katuwan! Ano nga santa na makasuble. Ay, wan bayaw ngam nay. Last day to yun panaginom ta bayaw. Bayaw. Ay sus, naperdin sa mo ti dalanan. Agbaso, abay, abo mo na to dalanan bayaw. Kuna ano, siminta doon. Nay. Naabot-abot ang agbaso bayaw. No, datayo mo tinang siminto idi dahi tabi. Ha? Malagi ma.
Ayun, malagip ko, bayaw. Dati, Bayaw, agore ka. Ada makit kita akasla kayat ko kahit. anya dia bayaw. Kasla baywan tikwan. Basahin, tinakasurat na. Ne. Ay ke mayat buy one take one. Kaya nasawan bayaw nakasil. Ay, sumrek taman dito ada baywan tikwan na. Ngamanya nga tayo buy one take one ako na bayaw. Sumrek talatan. Nungay chicks na ita. Ay, wala niya. Wano saan kat arak bayaw. Buy one arak, take one pulutan ko na. Ay, kunang no maudin ti panagsita. Ay, wun bayaw. Maudin ito eh. Lasa talaga. Lasan bayaw, anya, laki din na ya. Sumrek na ngarutan. Ada customer tambosay. Punak tumakeng ka nga, click ti promo na panunok kaw. Adan, nagbiitan. Ada di sangwanan. Duada na kaya ada ka nung buy one take one. Anya ti kayat mo asawan. Nabiyag da pa dandan ni matay da gijayain. Ta nagkaro barte da. Parang ngarod ka da kwada dyan promo ta. Mamarte ka da gijay. Duada, hustaw ti buy one take one na promo. Nakaturugan ni bayaw ko. Pre, talaga ka niya buy one take one kayo? Huwag ko na lang arutin. Apay nagkulik ka, mate. Sige, sigurado lang. Gusto para kada kayo dita bayaw mo ti buy one take one, may. Ay, bayaw ko na ito. Nabarta ka ba, dak? Inyangay. Agpili kayo na. Una, isa kong tagpili. Hindi, pagpilian. Hindi daw. Kabay alam ti magna. Magna lang? Dagita man ti pagpilian na Ada. Dagita. Lungaon. Agpili ka iti kaya mo. Agpilin to mo ni bayaw mo iti kaya na. Lungon? Apa yung lungon? Punirarya mo tinapanan niyaw. Aya. Punirarya? Agpili ka iti lungon mo, sir. Jay Pink. Maya da jay. Bayaw. Agring ka. Agawitan. Apa nga agawit kayo kag pili kay Pengarod? Agawitan, bayaw. Ay, mapanahon! Apay, nagtaray mo tayo! Ay, sir! Nagsubli ka ni tao eh! Agpili ka pa ya! May dugmam ka! May pisok ka adagos itilungon maun! Makauman ti mapan mang birok-birok iti asawa amam Marta ken agbababae pay. Makaamumit nin ang agawid kaning agluto akpay. Bakit? Apay. Adak dito kusina. Apay aya. Ay, bakit? Si Bibiyaga pa Na, katuan mat. Si Bibiyag ka pay mat. Apay, agdwa-dwakan. Kadalan man. Uno, si Paternak tapno mariknak no nabiyagak pa Anay ko. Anay. Anya ti mariknam. Si Bibiyag ka pay. Mariknak mo ti sakit. Kaya't nasawan. Nabiyagak pa Sana kaya may lungon. Anya may lungon na sasawam. Ni bayaw. Isunsamot tinti may lungon adi na oras bakit? Ay sus. Apay, anya tinapasamakin ko na. Ammo ka din ni manang daytoy. Apay, kasano ang may lungon ni manong mo? Day tamot ti bagbagan nila kay kumanang. Pinanawan na kano ijay puniraryan nila kay mo. Anya? Apay ka no? Diyak mo Saan mo't nga agsusurot ti istorya tinabartak. Iso ang mapantaman kita. Darasam ti magna. Ay mabalo ak samot ka na di na oras. Ay sus, saan kumamot na Apay ngay nga adda nila kay ko ijay punirarya. Ay namanang, di ka pa'y agner-nervyos. Urayom ang makasangpot ta ijay punirarya. Martin! Ay, Martin, nag-ring ka! Ay nakaturog ayan nila kay mo, kitagkan-kanta mo. Kasta na, mabartag. Agkanta, uray nakaturog.
Ay, Martin kunak na agreeing kan. Bayaw, ano yung buy one take one na checks ganara? Buy one take one at chicks gayam, ah? Ay naimpagarup na abay one take one at chicks ti promo da, manang. Agreeing ka man, Martin? Ay, nakariya may. Ano ni Bayaw ay? Nagawi din ni bayaw mo, manong. Awan ti chicks ditoy, ta saan apag chichiksan ditoy punirarya. Anya? Punerarya? Kita man ti aglawlaw mo? Anya na kita? Lungon ba? Ay, sus! Kayat mo ti mailungon? O sige, agpili ka na iti kayat mo. Total, naka-promo damat. Buy one, take one, alungon ko naman. Ay, agawitan bakit? Agawitan bakit? Ay, agawitan. Saanan anabartek ni bayaw, manang? Nausawan adagos. Ay, agawitan. Anya klase a promo rita. Buy one, take one na lungon. Ay, diya kaya! Intan bakit? Oh, anya ti kayat yo. Buy one, take one alungon. Naka-promo da pala ang no kayat yo ti agavail. Sasawa mo dita bakit? Ay, saan kami nga ginom ko ni Bayaw kawaday? Namin anon nga inkaryo dayta. Angam saan nyo mat atungtong palan. Isu amayat nga ipareserbaan da kayo ijay. Ay, madimot bakit? Oh. Ay, Sana nasaya day nga angaw. Dakas day nga angaw. Kasano, saan kayo mat asumardeng aginom? Isu amayat ka da kayo dayjay a promo ijay punerarya. Intag trabaho no bigatan bayaw. ay, Bayaw. Talaga asaantan nga aginom. Kunak ano mapan kami kinimanang ijay punerarya ta ireserbaan da kayo. Agbiagak pa'y bakit? Ta isardeng kon ti aginom. Ay, oras siya. Saan ako nga ginom? Agsingsing puntan Bayaw. Para makita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Amo friend, umabala ka talaga gan ka? Ha? Taapay. Anya ko mati apalam kanyak, friend. Umapalag, kaputad dati guwapo ang sutor mo. Ha? Asino tidak nakamatam? Ay na, talaga damagan nagpaimat. Ipadla mo talaga nga adu ti sutor mo. Sana all kunakman latnan. Ay, sika talaga. Tila sasawam. Ni Carl ti bagbagag. Ay na, nagguwapo talaga. Panagkunak, suwerte ka. Ha? When gapo tayo iti kinado, ti babae dito'y lubong, si Kadar Alman na. Ay na, tapno ibagakan ka, saan ko a type ni Carl anya? Ha? Saan mo a type? Oh my gosh! Ano bang klase ng lalaki ang once mo, girl? Ay na, pasensya ka kuman, Carl. Ngamawan pa'y mo't ngamin ni pilang asin mangpet. Kasta ka din, Nana. Amangan numarabian dayjay. Numaminsan ngamin, kalpasan ti trabaho da, rumrumwar da. Kadua na dagiti gagayem na. Adaken ka ano uraya masumangpet. Urayik latan, Nana. Iti kasta, siya ka mismo timangtedkin ko na dahito sabong aginatang ko. O sige, kat umunag ka nga ron abaraw. Nalami is dito'y ruwar. Mapantay jay kusina ta agkapita. Kabayatan ti panagururay ta iti anak ko. Sige, Nana. Agyaman ako na. Nasaya at asimbangpot ka na anak ko. Narabyan ka manan. Wan nanang. Napan kami ngamin nagbalo. Kadwak da bakla. Kani Rose. Kasta ka day. Kat alaa. Agi na nakabiit. Kalpasan na ha. Ingka ijay kusina. Sangwam jay bisitam. Ha? Asino bisitak nanang? Asino pa'y kuma. No saan ani Carl. Itay pa'y nga imay. Nagururay kan ka. Anya? Ay, ni nanang mag. Imbagak lang arudan kada kayo. Ano umay? Ibagayo asaan ko akayat.
Pilang, irespeto mo't kumadya tao. Kaya't mo manwan no saan, respeto mo lata. Kasarita may tinasayaat. O sige, mabit lang nanang, agpulasak lang, sangwak ni Carl. Imbagag mo't idikan ka, asaan ka akayat? Gaputada sa bali akayat ko, Carl. Ha? Maminsan pa'y ha? Ibagak manan. Adda sa bali akayat ko. Saan kami pa'y matkit di agayan ayat? Ngam agar-aram pa'y laang kanya. Anya? Agyaman aklatan iti ayat mo ha? Ngam pasensyatan a talaga. Ta saan ko ang maklunday ta nga ayat mo? Pilang? Mangsapul ka laangan iti sa bali nga armam kan ayatam. Sapay la ko ma, taday to yun ti maudi a panagsarita. Kaniyo umay mo di ti balay. Awan maramidak mo dahi tati ko na, Pilang. Sapay la ko mga rin. Tanaragsak ka iti lalaki nga ayatam to. Anya, binasted mo ni Carl kunam Pilang? Wan, imbaga kun akan kwa na asaan ko akayat. Nakababain man, ngam anya ngay nga ron. Ay, unay kan. Gwapo ni Carl. Adda na talgad at trabaho na. Ken nasingpet. Anya pa'y laang ti makagapo anang bastedam ken kwa na. Hey, basta, jak kayat ni Carl. Kayat ko ti lakay. Anya, lakay nga ibagbagam. Lakay? Ngam saan mo't ajay lakay unay si kamot. Anya, kayat ko ti lakay. Ura di agtawon iti 45, 150. Ah? Agam ang mangaw kan samatan, friend. Ha? Hoy, sa anak ng agam ang mangawan niya, ibagbagak laang tipod no. Kaya't ko tilaklakay nga dayo ngam siyak. Ngamin, adayo ang mas mature di panunot da. Ngam dagiti katawunan tayo, akas kini Carl. Anya? Ay, una yan da Pilang. Siyak la kumanti inaram da Carl. Ha? No bilang lang ta siya tinaram na da guwapo. Ay, mga awan pa'y may sangal daw, inaglon kon. Sika talaga, tila ibagbagam manin ako nakon. Una, gapo ta siya ti masayangan ka ni Carl. Adamin kan kuha na tinasaya at agalad ti may sa lalaki. Ay ngam, binasted na. Anya lagit din da Pilang. Saan na kanungarod akayat ni Carl? Ti kayat na kano, jay lakay. Anya, lakay nga. Jay kano agtawan iti 45, 150. Gaputa mas matured da kano nga agpanunot ngam iti kaskin ni Carl akatawanan tayo. What? Ay ayatin ka unay-unay, Pilang. Ha? Medyo lakaya kon. Ngam, sana dahi tati makalapod itinapudno panagayat ko ken ka, Pilang. Manong Roland? Ay, pang-aasim ko. Di na kumamit awagan iti Manong. Roland ko ng kadilatan. Ha? Napudno ti panagayat ko ken ka. Iswasapay la kuma, tasaan nakapaayan. Amangan no pampanunutem nga dasawag. Uwen, ang nabayaga ko na nabalo. Anya? Panagkunakidi, saan akong nga kayat pa'y. Ang may dinaam-amu ka, nagbaliw tiriknak, gapot ay ayatan ka, Pilang. Oh, itay ka pala palpaliiwan, Pilang. Nakaisem ka matlata namang kita iti cellphone mo. Ha? Ay, sana all kinikilig. Ay, sikaan talaga. Day talagpapaapal ti amom nga raramidan. Anya? Sino nga min aya day takachat mo? I-share mo mat, Ni Roland, di ka-chat ko. Ha? Sino nga Roland ti magbagam? Jay ka di lakay, ngagar-aram kan ka. Wan, isuday jay. What? Ay, boyfriend mo ka din da lakay? Hoy, di mo matsang kaibaga tila kay
Uray lakay ni Roland ngam ay ayatak. Ay, por Diyos, por santo, makawanam. Iti kinado ti lalaki nga gusto ken ka, isupay lang ang matikayat mo. Tapno ammo man niya. Adayo, amas mature di panunot dagiti lalakay, ngam dagiti katawunan tayo. Ho? Isuda, adon ti kapadasan da iti biyag. Isu nga ammo da ti aramiden da. Nang runa no maipapan iti relasyon. Oh, I don't know sa'yo, pilang. I don't know at talaga. Jak man amoy ti daya, babae. Ha? Jak amo nagpampanunot. When no saan. Anya? Agayan ayat dan sama ti daya ala kay Roland. Kat, anya ngay nga rod no iso ti kayat na. Sigon ken kwa na, mas matured ka nung agpanunot dagiti lalakay para ken kwa na. Ho, andula amin na pamati na ti awanan bay na babae. Ho, uray putam. Saan nga agbayag dagijay no bilang tagayan ayat dan? Ah? Tapay anak ko namday ta. Una, patyamat at umakder pala ang tikuan na dayjay. Ah! Pila ibagbaga. Ha? Pudno mo tibagbaga kanya. Hindi kas diya kinalakay na Jack Labatyan Rose. Ay na, Jack Labatyan ay sauce. Mamati aktulang no da magitak nga agtambling amasikog. Remember that? Ay! Aniya, agayan ayat kayo ni ti Dayjay Roland anak ko. Wala nang, aniya. Oh, apay akas lanas daaw kayo. Ay ayatan mi kini Roland ti tunggal maysa nanang. Naragsak kami. Isu apang nga asiyo kuma. Saan kay kuman ak kumontra iti ayan ayat mi? Ay, ngam anak ko. Lakayan ni Roland. Ay nananang, kas iti kanayon ko amangag apa magbagadag iti babakat idi. May mayat kano ti lalakay, tamas mature ti panunot dangam dagiti katawunan milaeng. Saan niya amin, anak ko? Anya kamutan? Pinaay mo ni Carl. Sa ita, dayjay alakay ti inaklon mo. Anya laki din. Anya kayo mutan nanang. Imbes asuportaran na. Saan man? Takastakit din ti ibagbagayo. Hindi takay man laeng. Naimbagbanta na kaumay kapay dito'y parke ang nagtulagan ta pagsabatan ta. Ay na, pasensya ka kuman. At tala na patig nga inasikaso, iso asaan ka na kaumaya dagos. Anya nga minti inaramid mo. Ala, saan na napatig dayjay? Tinapatig, kat nakaumaya. Wala saan kan nga aglitay akasta. Mapanta ni jay paborito ma restaurant. Mapantamangan, iti kasta, maawan day ta unget mo kanyak. O sige, mapanta nga rin. Si kamod gam di masabat ko, pilang. Kumusta kan? Ayos aklaang, awan parikot ko. Ti parikot ko, day tarupam, tunggal masabat ka. Anya? Di nakman ka sarasarita, tabad trip ti aldaw ko. Ha? Ala, aglisi ka iti dalan ko. Bad trip lang nga rudan ti aldaw ko. Si kapay lang ti masabat ko ay na, maruruda ka talaga. Kasanumat ngamin ajak pabainan ni Carl. Kat nagkulit mat ngamin. Ha? Imbagak lang nga rudan kan kwa na. Nga adan ka ayan ayat ko. Ngam nagkulit lapta. Kaya't mumanuan no saan di may sa tao. Respetuam kunakmat kan ka. Saan aya? Apay ngamin aya abad trip ka nga ibagbagam. Maasarak nga rod nanang. Kasapulak ita ti kwarta. Jay inutang na ngamin a kwarta kanyak. In Karina nga itangal daw ti panagbayad na. Aniya? Naimbag kumamad no makontak ti cellphone na. Tapno amok no ada pagbayad na ita. Ay,
Sa anak pa'y nag-lunch itay. Gaputa pautang ko amin kan kuana ti kwarta. Aniya? Kano ba'y lang iti pagatlapayag ti isem mo nga agbasbasa iti chat day di alakay, ngamitaan na karupangat kamatan. Apay, nag-break kayo iti day di alakay, Roland? Uy, saan Anya aga po nga break kami. Kat, apay nga ruda kasta tilangam? Saan na maibinta? Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Anya? Saan mo makontak? Ay, suwas. Ang mga no na-attack yan iti high blood na. Sabay nakalukluk magalakay. Di ka man nagsaw iti kasta si ka, bakla. Joke only. Kaya't ko lang nga katawag ka. Ay nga mawan lata. Talaga ama diti epekto na ken ka ti saan mo ama kontak ti cellphone na. Sardangan nak mo nak. Taamangan no jak magustuhan ti angaw mo. Amangan no anya pa ti maaramid ko ka. Hello? Hello? Sino da ito Ako siyak da ito Siyak ti asawa ni Roland. Apay ka di. Ay ti masapul mo kan ko balasang ko. Anya? Asawa ni Roland ko na? Wan, apay, asino ka ka di? Bye! Hello? Hello? Inadapnan ti cellphone na. Asino nga taday siya Ti awanan bain Roland? Ulbod ti awanan bain? Anya nga ita? Awan mon pilang. Ti ko namidi na say-saya tilakay, gabuta mas mature da nga agpanunod. Agasam man ta pinaay mo ba ni Carl, kapulang iti na alakay. Anya nga ita? Diyak ka mo na niya ti aramida. Ang damot gayam asawa na. Ulbod day jay alalaki. Kunana kanya ka nabayagan anabalo. Saan mo't gayam? Day nga ron. Tandaan am day nga ibagakan ka, ha? Wala sa edad ang true love. Nasa tamang tao. Anya lagi di nga minday ta pamatim ana saysaya at tilakay ta matured. Apay, amin? Nagsakit na talaga tinakam ko. Dokumata ni Carl tinaklon mo idi. Ay, amangan nyo nakaragragsag ka itaken kuana. Ha? Ang basol mo Tadayam at alakay di pinilim. Awan pa iti Valentine's. Ngam, wala na kayo. Ay, ang saklaf naman, girl. Ulitak manan, ha? Wala sa lakay-lakay when ubing-ubing ang true love. Nasa tamang tao. Mindset ba? Mindset! Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, parang tarabay.